pabarog that the Bible Baptist Church is the true church founded by the Lord Jesus Christ. Now, since gibali na siya nga topic, ato na lang ng dawaton, but still ato lang ng ako lang ipahibalo sa tanan na we are not claiming kami lang sa labi na sa naa ko, but generally the Baptist churches, especially sa mga tinuod nga mga churches nga Baptist that atong mahibawaan, especially sa faith and practices and doctrines. So the Bible says in Matthew chapter 16 verse number 18, "And I say unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." Sa ako nang gihisgutan last time, mga kaigsyonan ni Gala Kabisdak, that the Church of the Lord Jesus Christ, now we agree both the Roman Catholic Church and the Baptist churches that there is really a kaning apostolic succession, and then dili siya mawangkang, dili siya mawala, because here in this verse na akong ibasa, the church is moving forward, that even the gates of hell shall not prevail against it. And this is not in dispute, no? Sa Roman Catholicism and Baptist, wala ni siya dispute, because kita lang na duha ka mga grupo nga nag-claim niini or nagtuo niini, because some groups pilit sila mukuha nani just to justify nga ang ilang pag-sulpot is bagulang. The Bible says that also in Ephesians chapter 3 verse number 21, the Bible says here nga, again, still the continuity of the church founded by the Lord Jesus Christ naagihapon. Unto Him be glory in the church by Christ Jesus throughout all ages, world without end. Amen. Paul the Apostle nagasulat niini, mga kaigsunan ni Gala o mga kabistak, nga kinahanglan gayud, or throughout all ages the church of Jesus Christ is there, nga naagayod siya na maglungtad, mga kaigsunan. Now, the true church nga amo ang topic karong kagabion na akong pabarog, mga kaigsunan. The true church makita nimo from the Bible, sa amoa is Bible and references, maguna ko sa Biblia, that the true church is founded ni Jesus Christ, and in fact Jesus Christ is the chief cornerstone. Peter acknowledged this truth in 1 Peter chapter 2 verse number 6 and 7, and then Paul affirmed it, the Apostle Paul, the Apostle Paul affirmed it in Ephesians 2:21. But notice that it's not only Peter. Muna itong timanan nga ang true church is not Peter, it's not the head. Of course, Jesus Christ is the head, and He is not only the founder, or the church was founded too. But the Apostle Paul clarified it in Ephesians chapter 2, verse number 21. Bible says, "In whom 20, and are built upon the foundation of the apostles," plural, "and prophets, Jesus Christ Himself being the chief cornerstone." Amo na ito ang timan-an karon, mga kaigsunan. Unang sa tanan, akong ipabalo that Bible Baptist Church is the true church founded by the Lord Jesus Christ, one of the local churches. Unang klarohon. Okay? One of the local churches na akong ipabaro karon. Now, magsugod ta una sa tanan sa faith and practices and messages. Some sa inyong hibawan last week na siguro nakahibalo mo, I will not quote because I can't memorize the exact statement nga it seems like the faith practices and messages, mga kaigsunan, kay they said nga it's irrelevant of this topic. Mga kaigsunan, kung imuhang unang-unang pag-ayo, this is not irrelevant. This is very relevant for
kung atong pamatud ang pinaagi sa Biblia. Why is this relevant? Because in Matthew, listen carefully mga kaibigan, the Bible says in Matthew chapter 28 verse number 20, una sa tanan in 19, this is Jesus Christ commissioning His apostles sa dihang kayab siya sa langit, iyahang gisugo iya mga apostoles mga kaibigan, go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Kanya sunod, teaching them to observe. There is the teaching, mga kaibigan, to observe, that's the practice of all things whatsoever I have commanded you. So, we understand that the church is people saved and believers of the Lord Jesus Christ, and these people, mga matay ni sila. In fact, Apostle Paul, ingon siya, nga these apostles, nga sila na ang last, nga appointed to death. Kaya mga matay sila mga kaibigan, the continuity should be in una sa talang teaching and observance, which is practices. The Bible says, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And even unto the end of the world, magkukuhan siya. Notice in 2 Timothy, the pastor in Corinth Church and Ephesus, somewhat to sa Timothy, this is the words of the Apostle Paul. Kung unsa mga kaigsunan nga una atong hibaluan kung unsa gyud pag ganing identify of the true church. 2 Timothy chapter 2 verse number 2, the Bible says, so makatambong ni siya, 2 Timothy 2:2, and the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men who shall be able to teach others also. So mga kaibigan, kung unsa to yung sa Apostle Paul ni Timothy, kung unsa to yung naibawan ako, unsa to yung nakita ako among many witnesses, mao na i-commit nga to sa mga faithful men that they may be able to teach others also. That means that the true church, mga kaibigan, will keep the faith and practices and message of the church which is in the Bible. So mao na una na to nga i-affirm karon nga naman nga makaingon ta that the Bible Baptist Church is the true church founded, one of the local churches where I am, na founded by the Lord Jesus Christ. So, the faith and practices mga kaibigan is very important, relevant for kung saan nimo pagtukit. Nga naman, for example, utang na to, ato na lang for example lang Roman Catholic ka niya, tuwa ka na to sa butang to Amerika ka. And then migrate ka diri sa Pilipinas. And then ay nagbutang nito Roman Catholic Church, nagbutang nito. And then pagsunod nimo mga kaigsunan, ang gitudlo lahi, ang ilang pamaagi lahi, ang ilang mensahe lahi. Una sa tanan, before tracing the origin, makabalo ka na dili ni Roman Catholic Church. Di ni maawa naman, kabalo mo ka kung unsa ang imong gitudlo ato. So, sa imong pag-study sa Biblia, makita nimo kung kinsa tong tinuod nga church, mao to niya mangutana. Kung sundon di ay o kung dapat mao na di ay. Depende gihapon nga naman imo gyapon ang tanaw ba una sa tanan kinsa man. Hingamli ko no kinsa nga moingon ka nga nakasunod sa Biblia nga moingon ka kung sundon lang. Kinsa maunsaon nila pagsunod na wala mo sila origin nga to sa original church, which is the Church of the Apostle. So, the faith and practices mga kaibigan should be here in the Bible, should be taught, ingon ang Biblia, that there is also what we call na gitawag og the true church elevates the truth. 1 Timothy 3:15 ingon diri that the church is the pillar and the ground of the truth. The church is not the truth itself, but the church should elevate the truth. What is the truth? The truth is the Bible. And then, the true church should elevate the truth. Nga naman, the pillar, haligi, and foundation, ang purpose nga na aron mo patindog ng construction like the building or house.
patindugo niya, that means elevation. So una sa tanan, the Bible Baptist Church, mga kaigsunan, elevating the truth which is the Word of God. Letter B of the Baptist distinctives. Well, the Bible is the sole and final authority for faith and practice. Walay laing sole and final because this is what the Bible says. From before, mga kaigsunan, from Book of Acts, gihimo ng basihan ang Biblia. So the true church elevates the truth, should be the basis, mga kaigsunan, because Paul warns the kaning gitawag na to a false gospel, mga kaigsunan, nganong makabalota nga na false gospel because of the Bible. So nganong makabalota? The Bible is the basis. If wala diri, that means false gospel. Dili tinuod. So that's why naatay standard. The Bible should be the standard. And then, mga kaigsunan, kung imong tan-awon ang una sa tanan, hismutan na lang nato that the church in the Bible, the true church, is local. It's not universal. It's local because it is not governed by one man like a hierarchy church. Dili ingana, no verse in the scripture, mga kaigsunan. In fact, the Bible says, let's read in Acts chapter 1. Okay, I'm basing the true church from the Bible now, and then after this is the reference. Okay, Acts chapter 6, the first council of the church in Jerusalem, mga kaigsunan. I'm sorry, in second council in Acts chapter 15, ingon diri ang Bible nga kanya intindog si James, the pastor, mga kaigsunan, gipahibalo sila nga ni James. And then ingon diri ang Bible, mga kaigsunan, nga wherefore, verse number 19, wherefore my sentence is that we trouble not them. That means, mga kaigsunan, nga sila nga Jerusalem church, wala dili sila kabuot ngadto sa church nag-i-add ko sa mga false nga mga teacher o kaning mga nasayop nga mga kauban nila nga kinahanglan magpatuli aron maluwas. Kung dili magpatuli, verse number 1, dili maluwas. So unsa may giingon sa Biblia, therefore we trouble not them. That means wala sila dili sila mo nagbuot sa church nito. Ang ilaha lang nga ang doctrine pareha lang ingon diri, which from among the Gentiles are turned to God, but that we write unto them, that they abstain from pollutions, from idols, mga kaigsunan. So dili makita nimo nga universal, dili universal but local, self-governing, self-supporting, and self-propagating. The true church, mga kaigsunan, is also makita nato nga ang diri sa practices of the Bible that naay gitawag nato og officers, which is the pastor and the deacon or the bishop. The deacons, that is the offices of the church. So I will give to you the distinction of Baptist, mga kaigsunan, nga yung makita from the Bible nga mao din siya kalahian sa tanan sa mga churches. So, mayroong gani kag Baptist, mga kaigsunan, na may Baptist distinctive, which is the BAP, kung imo nang spell na una sa tanan. I mentioned earlier, Baptist, the Bible is the sole and final authority for faith and practice. Letter A is autonomy of the local church, which is self-governing, self-supporting, and self-propagating. Letter P, the priesthood of all believers. Maunay usa nga ang tinuod church nagtuo nga ang tanan believers pari, mga kaigsunan. No, wala ang lokal, wala gidumala og pari, but ang tanan believers pari. Una sa tanan, 1 Peter chapter 2 verse number 9. But ye are a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of him that called you out of darkness into his marvelous light. The Apostle John says in Revelation chapter 1, verse number 5. Okay.
We believe in the priesthood of all believers na kinahanglan pari siya, di siya kinahanglan pari nga sama niya, kundi kinahanglan siya og labawang pari, which is the Lord Jesus Christ. Now, Revelation 1:5, and from Jesus Christ, who is the faithful witness and the first begotten of the dead, the Prince of Kings, ingon diya sa verse number 6, and hath made us kings and priests unto God and His Father. So, ang mga believers of the Lord Jesus Christ, the members are priests according to the Bible. Peter and John, nag-ingon diha. Nga naman, kailangan na taog high priest, which is the Lord Jesus Christ. So, and then letter T. Letter T, the true church believe in two ordinances, baptism and Lord's Supper. Pareha sa ni, but they call it communion, pero pareha ang gihisgutan sa Roman Catholic Church and Baptist. Now, focus na sa Baptist mga kaigsunan. Onya, letter I, gitawag diya individual soul liberty. And then letter S, separation of church and state. The true church of the Lord Jesus Christ has nothing to do with the government mga kaigsunan. Dili pwede nga ang government magbuot sa church, onya ang church magbuot sa government. Dili pwede mga kaigsunan, there should be a separation. But the true church mga kaigsunan nagtuo that the government is kaning iya sa Dios gihapon nga kinahanglan mo obeyta. But they cannot never mo intervene kung unsay pamaagi sa church mga kaigsunan. And then letter T na gitawag og two offices, the deacons and the pastors mga kaigsunan. So na ay mga offices diha, 1 Timothy chapter 3 and Titus mga kaigsunan, very clear that the offices of the church should be pastors and deacons. And then another thing is lastly mga kaigsunan, there is this, what we call save and baptize. Hindi mo makita identity. Ganun mo kayo yung subject. The Baptist is founded by the Lord Jesus Christ from the Bible because the Baptist is identical to what the apostle preaches, practices, and message nila preaches mga kaigsunan. They teach the Bible, they teach the Lord Jesus Christ and the statutes of the Bible, they elevate the Bible. Kung yung makita ang practices and faith na agayon makita sa Bible mga kaigsunan na identical. Three open ba? Three open. Ang kuha. Ang remaining. Ang kuha. Remaining? Okay. Okay. So, regarding sa references mga kaigsunan, well, I have a reference nga makita na to. Kung ako ang Hindu man, if you try to review... Yes, 3 minutes. If you try to review the argument of sa ato ang pinulagang katbang, Brother Paul, kung imong i-review ang tape, nga ingon siya, kung unsa man, no, quote unquote, kung unsa may, kinsa may nakabalo sa ilang history, is ilang mismo na the church itself. Na kung makasulat, kung matanong gamiton ng argumento, pinagi sa history mga kaigsunan, laot ang sources, which is, baka ano nalagulaan na bias because kami may kahimo ani, kami may ka-research ani, bias din siya. Kay, pero kung imong sabton lagi ang katong ingon ni Brother Paul na itawag ko kung kinsa itong nakabalo sa history, ikatapod sila may nakabalo, kay sila may nasayot sa ilang gikanan, then mga kaigsunan, mga pamatuod with this history na akong masakahon niya, for the sake of time, pamatuloy duha ka kabarugon niya, ribatalan ko na akong basahon from the history. But mga kaigsunan, atong timalaan from the Bible, from the references, that the reference did not teach that John Smith is the founder of Bible of Baptist churches.
dili na ato ng pamatudan niya ang niya sa reference kay akong gihurot ang Bible sa akong time because mo na pinaka-importante na to na referensya. And then sa encyclopedia, Wikipedia Britannica and Encyclopedia Americana na akong gidali diri published 1800 ato na yung basahon niya kung unsay istorya niya. These books did not teach that John Smith is the founder of Baptist Church. Ato lang pamatudan niya, pinaagi sa referensya mga kaigsunan. Kay kinahanglan kung mabasa sa referensya, imong yung basahon tanan, imong yung sabton. But there are books nga akong Last basahon 1 minute. niya, akong basahon niya mga kaigsunan nga nagpamatuod sa amo ang history nagikan di adto. But again, I will tell you, it's biased because amo ang kauban o sila may research ini. But I will tell you na kung imong gamito ng argumento na gihisgutan last week kung kinsa tong nakabalo sa ilang history ang kato sila mismo, then makapamatuod ta siguro madawat na to ni. But I will not use that argument. 30 seconds. Kay likaya na to ang pagkabayas kay kung mangita tas kamatuoran mga kaigsunan, kinahanglan ta mag-investigate sa tanang mga gipresenta. So unya atangi ang atong referensya mga kaigsunan, I will prove to you that the references did not teach that John Smith is the founder. 10 seconds. Ato ng pamatudan niya. Daghang salamat sa inyong pag-uban and then hinaut nga mamina pa taon niya sa atong rebuttal and then sa summary mga kaigsunan. Daghang salamat. Okay, time is time. Okay. So, aray na po sa kuan mga kabisdak, aray na po sa kining cross-examine. Ang 20 minutes. 20. So, aray na 15 minutes nga cross-examine nga ang cross-examine no nani ang affirmative. Pastor, kay Isultay? Okay, so we'll start for the cross-examination for about 15 minutes. 15 minutes. Okay, so time start. Okay, unang pangutan na Mr. Ventes, pwede ba ang imong otrohon paglitok ang proposisyon na imong i-prove para makabalo ang mga tao sa imong ipumatudan? Gibasa na ganina sa moderator, maybe you can pwede ka mo hangyo na sa moderator Rufo. Mr. Moderator, dili ikaw akong patubagon. Dili man na pangutan. Akong pangutan na pwede ba Mr. Moderator, kay imong basahon o dili? ang imong harong kuan pangutana ka, dili ka magsugod pabasa kay ang imong kuan ron cross-examination mangutana ka mo na imong trabaho ron. So ang imong iprobahan din nga ang Bible Baptist Church tinukod ni Kristo sumala sa unsa nga pagpamatuod. Una sa tanan Biblia and then referensya. Miingon ka man ganina nga kung wala dili sa Biblia dili tinuod dili ba? Wala kumingon na. Mr. Moderator nag-ingon sa ganina nga kung wala daw sa Bible dili tinuod. How gilista ang iyang gisulti nganong imo man ilimod nga ikaw man nag-ingon nga kung wala sa Bible dili tinuod. Kung wala sa Bible dito no wa ko ka hinumdom nga istorya ko na dapat siguro imuhang Pwede ba i-repeat nato niya nga namakaka? ikuha tanan nga that is not my statement lang usa lang. Ikaw- Nanay taas nga statement nga nanay sumpay. So kung imo nang putlon, that means pwede ka makakuha na kay mo putlon, but I believe nga taas na nga statement nga dili na mo statement na ko na kung wala sa kuan dili tinuod. Sa ato pa katong pag-ingon nimo ganina nga kung wala sa Bible dili tinuod na makakaniadto. As I've said, taas na nga statement, wala ko, vague ganina, may kung wala sa Bible, ang sabi wala sa Bible, ang church, ang teachers, ang messages, wala man gisgutan ay naklaro ako mga statement ganina na kung kana nga mga I'm talking about the practices, messages pa, wala pa ko nagkuhan sa Bible. So I'm talking about practices, messages, and faith na
gisgutan, that means Mr. Moderator, objection, dili man practices o teaching ang among gibatihan din. Ang among gibatihan din sumala sa proposition nga iyang gipamatud-an. Pamatud-an niya nga ang Bible Baptist Church tinukod ni Kristo. Amen. So actually, ang iyang gisgutan gina is faith, practice, and messages. Which is Kanya- na mo nga tong topic. Yeah. Ang atong topic, iprubahan niya sa Bible og reference ang Bible Baptist Church tinukod ni Kristo. Oh, Which is wala siya motandog sa topic. Mr. Moderator, kay ikaw lay sabot niya na because dili man na mo'y ilang presentation. So they can object that because that is not their presentation na dili kuno faith and practices, which is very relevant sa topic. But ikaw may moral mana mag-present sa pamay mo ang So question na itong iyang gisulti kanina. Especially nga the Bible should be the standard and then the Bible is the sole base, the base of faith. So mo na yan. Pero actually, So, di man na may topic. Dili man na may topic. There is a vague, no? So you can ask another question. Karon kay imo man prubahan nga ang Baptist Church sinukod ni Kristo. Naa ba sa Biblia nga ang Bible Baptist Church sinukod ni Kristo? Mabasa og masabot? dili makita word for word nga mabasa niya na kung mangita ka word for word, but sa akong gisgutan ganina nga mahibaw-an nimo, even your Catholic Church cannot be proven nga mabasa nimo nga si Kristo nagkuha na. Dayon ako ang giingon ganina that it's relevant the faith and practices na usa ko na ka basis nga naman kay naghatag na kong example ganina. 1 minute mang tubag, no? Naghatag na kong example ganina na kung mag-angkon manggaling ka kinahanglan kung unsa to gihimo gitudlo sa mga unang church mausad sa inyo, ha. So that's why ako nang gipamatudan from the Bible, but word for word nga si Kristo gatukod o baptist dili, pero makita nato na diha na si Jesus Christ has the Okay, authority that Okay. the baptist is Wa sa word to word. Okay. Satisfied. Sunod ka pangutana kay imo man porbahan sa referensya. Kay ang iglesia gitukod ni Jesus nag-continue man sa history, so naa siya historical evidence. Ang pangutana, basahi daw ko diha tagai ko og referensya nimo history nga nagpamatuod nga kining Bible Baptist Church. Again, Tinukod ni Kristo. Mr. Moderator, this is not your ang pangutana. Dili ka basahi di na pangutana, Mr. Moderator. Sugo na, napabasahon ko niya. Pangutana sa akong giyon sa gi-present ganina, papangutana at i-form of questions, dili ko nimo suguon nga. Objection, Mr. Moderator, ang pangutana asa mabasa sa history. Asa mabasa ang pangutana nga nag-ingon nga ang Bible Baptist Church tinukod ni Kristo. Tubag. O kana, mana nga pangutana dili kay pabasahon ko nimo. Asa sa history sa ako nag-ingon ganina nga ako ang actually, bago na lang ako na, in fact, mamutaan na ang tagaso akong i-present, but wala man ako na-present ang references. But sa imong pamutaan na asa nga history sa akong nag-ingon ganina, nga na ako'y ang libro nga ako ang gibasihan, is kining libro nga akong gihisdutan ganina nga bias na, which is the Baptist history by kaning sermon with by A.A. Davis, a series of sermons on Baptist doctrines nga akong i-present po niya. So wala mo ko ka-present ani, but mo niya akong giingon nimo nga mabasa na to sa references, but nag-tax ko reference ganina nga akong pamatudan nga dili si John Smith mo ay nato. So unsa nga libro, unsa nga page nga nag-ingon nga ang Bible Baptist Church tinukod ni Kristo? Again, the libro nga akong giingon ganina sa ako nang giingon, balik ko na ko, The Baptist Story, okay? By A.A. Davis, na mabasa na to ang nuggets of history nga akong basahan niya for the sake of time.
Mao na akong basahon niya. Mao na ang imong pangutana unsa nga libro, The Baptist Story, and also the Sermons of the Trail of Blood by J.M. Carroll nga ako ang i-present unya. Mao man na imong pangita nga title. So, sunod pangutana, unsa may giingon ni anang maong history about sa Baptist? So unsa may giingon? Ang giingon sa history nga gi-trace niya kung asa gikan ang Baptist. Nga ang Baptist sinukod ni Kristo. From the time of Jesus Christ, the John the Apostles, and then so on and so forth until... Pwede ba, Mr. Moderator, mag-request ko nga imo basahon ng iyang history nga nag-ingon nga ang Bible Baptist o sinukod. So para maklaro sa uban ba, kanili lang kay puro ba lang ang iyang gilitok sa ito. Wala ebidensya. Pwede ba, Mr. Moderator, para maklarify ang issue nga basahon nato ang iyang ebidensya nga nag-ingon ang Bible Baptist o sinukod ni Kristo? Actually, misulti na siya kanina nga wala tayong mabasa sa Biblia nga reference na. Reference na una sa Biblia, wala siya, dili mabasa, wala mabasa. Pero, brother, na tayo proposition nga nag-ingon diri Bible Baptist Church according to the Bible and references. So, ato ning Basahon. Basahon. Sa reference nimo na kay Wikipedia, Britannica. Ikaw mo ko rin pakasama niya. Para maklaro yun sa tanan. Siya may giingon. Pwede Pwede makabasa ang Moderator magbasahon. Ay, ito na. Ha? Nang reference. Ito lang sa Ikaw, isa ko rin ba? Ako'y basa? Ako'y basa. Ako'y basa? mas may pastor ka mo basa. Ikaw, Pastor, na mabasa ka Moderator. So, the Baptist story and then... Unsa na nga libro? Dili, ano sa man na? Cellphone na? Libro na. Libro ang atong, ang ipangayo na ko dili libro, dili Hindi ko kay... maklaro. Okay. Pwede man ta maghimo na Mr. Moderator na maghimo-himo ta dag atong ipaslak sa cellphone. Paslak na. Actually, paminaw na nato. Okay. Then we can comment after. Sige, basa. Ako na nagbasa. Pero ako na-present niya. Pwede mo siguro na-present niya. Karon lang para masaklak, para na may ebidensya. comments after that. Hikan Mas may mabasa. Ikaw may mabasa. Pwede mo ipadap ko ni mo. Abi, ako'y basa, bi. Actually, Hindi kayo maklaro. Asa na, bro? Kista bro na kong glaka. Dapat ang libro imong gidala. Kaya ako nang dakog malibro din imo pwede makita. But you can buy this kung ganahan ka. Ay, akong Ngano ako may mapalitan na ikaw may napamatuod. Imong Asa, aplikasyon. Asa na bro? wala man. Daon sa nga noon ato Actually, kalaban. moderator, ato na lang klaro na, no, wala man ta sa rule diha nga pwede ta mo hiling ako, no, hindi ko mihiling sa imong mga Hindi na lang, gipamatulas. Brad. Iya mo ko nung basahan after sa rebuttal or Kung ganahan ka mahiling, lingon mo niya, pero wala ka magawa. Kung nahiling sa imong libro, di, na, may libro man ako nadala, but picture niya siya. Pero pag question, makuha ka sa akong, especially sa akong ito. Susunod ka pauta namin sa moderator. Kana nga libro kinsa may nagsulat. Again, Baptist history, di Baptist nagsulat na. Nganong nahibalo man sila nga ang Baptist sinukod ni Kristo, tuwa ba dahil sila sa first century? Sa pagtukod ni Kristo. Because of the references. The reference here is the Neander Church. Mr. Moderator, ako pangutan na klaro, kaya man sa akong pagpamatuod atong naging semana, i-question na akong referensya. Nganong maingon daw ko, nga wa man daw mi dito. Ang pangutan na kay maingon man kakaron, nga ang Bible Baptist Church sinukod na Jesus, unsa man ng imong gikutluan ni anang imong pagpamatuod, ni atong nag-una nga kasaysayan nga history. Sa ako nagingon nimo, nagiangko na ko na nga libro gani bias ni siya kay Baptist gihimo. Pero the same sad when we take a look with the references also nag-write sad about Baptist successionism. Again, it's not a biased book kay dili gid sila maka-pinpoint. That's why dili sila maistorya kinsay founder. That's why daghan ang references nga kung ipakita niya about this mga kuan nganong nakabalo sila wala jud ko nagingon nga dili ni sila
ako nagingnan nga bias ni sila, but na sila yung mga references. And then, regarding sa kaning like encyclopedias, books, wala diha gihisgutan nga ang gi-founder o kinsan tawhana. That's why sa ako ang gingon ganina bias ni because baptist gahimo, but sa imuha nang gikot na ko last nga ang nakabalo sila. So if I can use that argument, then saying ka. So, sunod pagutan na. Gawa sa mga Baptist nga mga author, kay ang church naglawig man sa kasaysayan, sunod na sa history, ang pangutana, maka-provide ka ba o history nga nag-ingon nga ang Bible Baptist Church sinukod ni Kristo? The same with other churches. I will not mention the same with other churches since there is lack of evidence regarding the kaning references. That means kung unsay gisulat sa encyclopedia, kung unsa lang tong claim. Roman Catholicism, iyang gisulat, mo i-claim. Baptist, iyang pong gisulat, Baptist Secessionism, mo i-claim because even the encyclopedia doesn't know and don't have any good sources for that. Okay, sunod pangutana. Kategorikal ang pangutana. So, naa o wala sa history nga ang Bible Baptist sinukod ni Kristo? Ito baga, oo, dili. Just like sa uban, wala parihat ang tanan nga wala tay sulit nga one, especially we're talking about the unbiased books like this, Encyclopedia Americana, Wikipedia, and Encyclopedia. Since they don't know the past, bago lang sila na-publish, so what they did, isulat lang nila kung unsay claim na mo, kung unsay claim ninyo. So ang ato ang tanawon is kaning Biblia o sa tanang kaya mo ni pinaka-old. So kani siya sa iba tana, walay bias ana. Kung unsay claim ninyo, kung unsay claim na mo, may isulat niya. So, naa ba diha sa encyclopedia ang inyong claim na kamo ang True Church? Of course. Asa? Sa Dili sa encyclopedia ta? Ayaw, dili ta diha sa imong libro. volume B man ni siya. Kaya nga nag-ingon nga ang Baptist Church sinukod ni Kristo? Mr. Moderator, even Wikipedia Britannica, libro gyapon na. Mr. Moderator, ang akong pangutan na iyang tubag kay maingon man siya nga naa ang claim nga ninyo nga ang kamo ang True Church. So basaha, nangayo ko karon sa imo unsa nga page, unsa nga libro nga mabasa nga ang Bible Baptist Church sinukod ni Kristo dili sa inyong source. Dili source nako. Wikipedia and Britannica online pwede na kayong source. Kuan man ni siya, real time man ni dili man ni kuan. Okay. Akong basahon na sa tanan Britannica. Nga nag-ingon nga ang Bible Baptist Church founded by Christ. Kaya mao man ang akong topic. Na-claim. Dili ni nag-claim, wala ta mag-ingon nga nag-claim. Resolve that the true church founded by Christ is the Bible Baptist Church. Basta may ebidensya nimo. From the Bible, as I've said, references imong ganahan ganina, even these references wala nagsulti kinsa kamo, wala nagsulti sa amo. Kung unsa imong claim, kung unsa imong claim mo isulat. Kung imo kung babasahon nga ingana, dili na makita diri because So, they do not know. So in So, short, wala gyoy referensya nga nag-ingon nga ang Bible Baptist Church sinukod ni Kristo, wala ebidensya. Nakikibutang nga references nga claim Baptist Secessionism, but they dili lagi sila Objection, Mr. Moderator, wala ako maghisgot og claim. Pruiba ba nga nag-ingon nga ang Bible Baptist Church sinukod ni Kristo? Ang ako nga Wala ba o naa? ang ako nga sa the same sa ubang nga sources or the same sa ubang Mr. Moderator, categorical akong question, naa ba o wala? Klaro lang nga, wala ba o naa o para move to sa next question. Brother, kung sa may atong guwan na Basiano Bible, Bible ba ang reference? Sa referensya ko nang utana kay ang atong pagpamatuod Sa- na to sa kanina maingon siya dili wala sa mabasa word to word sa Okay, so Bible. salamat, Pero Mr. Moderator. maingon sa siya kanina nga wala tayong mabasa. So, salamat kay Mr. Moderator. Miingon ka man ganina nga ang church lokal, not universal. Tinuod to dili. Tinood. Nga naman ang Bible Baptist, ang Baptist, may claim man sila nga may believe sila sa Catholic Church.
Tubag. Ngan mo ang baptist, ambot kisang baptista, wala may believe ala. Ambot ni mo kay siguro nasayod ba ka nga o ambot lang kung nasayod ba ni siya pila ka baptist? Nasayod ba Ang Mr. Moderator, ang pangutana maune. According sa libro sa mga Baptist, during sa ilang World Congress, tanan nga mga Baptist sa tibuok kalibutan, miingon man ang iyong presidente sa Baptist Union na we believe and our fathers have believed in the Holy Catholic Church. The Church of Rome is right in affirming that the Church of Christ is Catholic. Ang pangutana, nga nung maingon ka man nga dili universal or Catholic ang church, nga mismo ang inyong makadakuan sa Baptist, mituo man nga ang church is Catholic. Tubag. Mr. Moderator, dili na kadagkuan na mo. Number 1. Number 2, wala po na mingingon na Roman Catholic Church because there are Baptists nga nag-claim nga universal ang church. Wala nang hingon og Roman Catholic Church. Kung mayong kang Catholic Church, universal but pasabot ana because there are Baptists nga parehana. Pero wa siya na sa kinsa yang kontra ron, wa ko kailan ng mga tawhana, paghinganli diha, kay nakabalo ko kinsa mga tawhanan namo, Dr. Army Gisaba, Tom Wilkers at sa Hammond, Indiana is John Last 2 minutes. Last 2 minutes. Tom Lenson, mga kadagkuhan Baptist nga gingon karon nga mga buhi pa. James White and butang pagyud nato si Dr. Kit Piper, Dr. John Piper, daghang mga Baptist nga wala diha. So wa ni siya kabalog kinsa iyang punta ron. Bible Baptist Church is not Mr. Moderator, ang pangutana maune. Layo ra kay sa tubag na akong pangutana maune. Niingon ka man ganina nga ang church is local, not universal. Ang pangutana kay pagtuo man sa mga Baptist sa tibuok kalibutan nga ang church is Catholic or universal. Og mi believe ang mga Baptist ang pangutana nganong nagtudlo ka man karon nga ang church not universal kundi local. dili layo akong answer. Wala na kong answer. Ang iyang answer, brother, Wala i-deny- siya kabalo kung Okay, i-deny siya, brother. Thank you, Mr. Moderator. I-deny siya nga Sunod wala. ka pangutana, miingon ka nga ang leader sa church, pastor o deacon. Tinoon to dili. You know, 1 minute mga remaining. church leaders sa local, mga tayo kung gingon ganina, dili lang yung mga leader, but mga na sila ay offices sa church, which in local churches. Sunod ka pangutana, kay nag-ingon ka man nga ang identical sa church na ang mga leaders niya, pastor o deacons. So walay pare ang itinuod ng iglesia. Kung naminaw ko sa akong presentation na ay pari, which is ang tanang 30 mga seconds tao, remaining. ang tanang mga membro sa church gitawag og pari. First Dili Peter ordained. chapter 2. Why ordained nga priest? Answer pa ko. First Peter chapter 2 verse number 9, Revelation chapter 1 verse number 6. 15 Na ang seconds. tanang membro sa tinud iglesia pari o dili kay usalay pari, So dili ordained nga pare. dili ordain di gyud ordain Oh. kay ang Salamat. ang 2 seconds. kining To- mga to- membro di time. kinahanglan ordinahan aron mga membro. Okay, time na ta sa to ang cross-examine mga brothers and sisters. Hindi to kayo magbabasahon na ilang mga kora pero madugay ito kargana. So, aray na lang ta sa 20 minutes instructive speech. 20 minutes. Oh, 20 minutes instructive speech. Okay, so ang negative ba ni? Pastor, okay. Salamat kayo, Mr. Rian Puente, sa imong napakyas na pagpamatuod. Gawa gyud siya kapabalog bisan gamay. Tapos minigar siya sa iyang giingon nga wala ko ang miingon sa ganina nga kung wala daw sa Bible dili tinuod. Mo nang kay di man ka tinuod og wa sa Bible. How sa gigukod kung naa ba sa Bible ang Bible Baptist Church? Wa man ito ba sa kuha? Sa referensya naa ba? Diingon po sa kuha po referensya. Bisan pag atong i-Plato on yang statement. Niingon siya nga pag wala daw sa Bible, di daw tinuod, pero ni-deny siya. Klaro sa mga witness, bisan pa itong i-record, ibalik on niya.
So, kay miingon man siya nga kung wala sa Bible, li tinuod, wa man sa Bible ang Bible Baptist Church. So therefore, siya ra mismo nag-ingon nga di gyud tinuod ang Bible Baptist Church. Dayon wala siya referensya. Ang among pagpamatuod pabarugon sa duha ka prueba. Biblia referensya. Wala sa Biblia, wala pod sa referensya, unsa man ning pagpamatuod nga wala sa Biblia, wala pod sa referensya, di na ay diferensya. Muna nga, kay na may diferensya, wag yun siya kapabarog sa tema. Wala sa Biblia o referensya. Dayon maingon siya, nga ang church ko dili ko no universal, local ko no. Dayon, wag naman ni si Mr. Rian Pintes. Unsa ni Baptist o wa ko kasabot ini. Ang tanan ng mga Baptist sa tibuok kalibutan, wa siguro na sa kahibaw, ato na pahibaw ono. Kaya na may diferensya yun ni iyang pagpamatuod. Judge Willis, President, Baptist Union, naghimo siya welcome of address to the First Baptist World Congress. Tibuok kalibutan ang tigo mga Baptist. Basta wa mo nakatambong dito na ng inyong Baptist kay unsa ka na nga Baptist. Orag hanap na nga pagkabaptista. Unsa may ang giingon sa presidente sa mga Baptist tibuok kalibutan? We believe and our fathers have believed in the Holy Catholic Church. The Church of Rome is right in affirming that the Church of Christ is Catholic. Kung Baptist pa rin nga tinuod, nga sa ilag yung kongreso sa mga Baptist, na naman nga mo deny man siya na ang church, dili daw kuno universal. It means dili Catholic. So iya yun yung ipaghilosgan nga, wa kuno tahinoon kita na hinoon, wa nahibalo. Siya ang nahibalo. Kaya direkperensyado man ng iyang pagpamatuod. Dayon naapsan siya sa katapusan pagutana nga ang mga lideres daw sa church pastora daw og deacon. Igukod na ko siya wa bay pare. Isa na ay pare pero priesthood of believers. Na bay orden, wala ko na orden. So therefore dili tinuod ni nga iglesia ning Baptist. Nga naman unsa man ang church na bay ordained priest ang church. Ang Biblia itong patubagon. Acts chapter 14 verse 23. Sa may giingon din eh. Din 14:22. Dwyer Rems translation. And when they had ordained to them priests in every church. Na ay ordain nga priest in every church. Karon kay true church man kuno ni sila. Tapos maingon siya nga walay ordain. Dili mao ang tinuod nga iglesia gitukod ni Kristo kay wa man day ordinadong mga pare. Titus. Sa may giingon. Titus chapter 1. Tapay pamatuod. And shouldest ordain priest in every city, as I also appointed thee. Titus 1:5. So, magbutang daw og ordinadong pare sa kada syudad o lungsod. So, naay pare. Dayon sa James, kung sa may giingon, James chapter 5, verse 14. Is any man sick among you? Let him bring in the priest of the church. So na ay pare ang iglesia. Unsa man nga pare? Ordain o dili? Mag-ordain man og pare ang church. Tapos sila ingon sa wala ko ni ordinadong pare ang church. Adilit ni mao. Gining kang Mr. Pintes. Ingon siya identical ko no.
Dayon, wala man siya kapruiba nga ang iyang gipruibahan ang ingon niya pastor Amanda og deacon. Unsa man ning word nga press dinhi sa Funk and Wagnalls Standard Dictionary. Press in early Christian church, an elder or presbyter, Latin presbyter. So hindi ang press gikan ni sa Latin word nga presbyter in the early Christian church. So ang early Christian church na aday presbyter or na ay pare. Pag dinhi sa The Winston Senior Dictionary. Atong basahon dinhi kung asa gyud gikan ning word nga press. Prest, Greek presbyteros. Presbyteros ni sa Greek. Tapos mabasa ba na sa Greek Bible? Mabasa. Itong atong mga ipaghisgutan ng mga bersikulo, mabasa dito ang presbyteros, which is mo na ang root word niya na press. Diha nagsugod ang word nga press. So, naaday ordinado nga mga pare ang iglesia. Dahil sila wa man sila ordained priest. So sa identical pa lang wala na sila. Dahil iyang isgutan ang trail of the blood. Ang trail of the blood unsa may giingon? Unsa man ang ilhanan sa tinuod nga iglesia? Ang unang ilhanan ang founder si Jesus. Wa man siya kapruiba na si Kristo ang ilang founder. Biblia, referensya, wa gani siya kakot bisag isa. Ang pangutan na kinsa man founder ni ining Baptist Church o asa man nato ni matris ba nato ni kang Kristo? Ato ning tubagon pinaagi sa mga ebidensya. Dinhi sa The Christian and Illustrated History. Unsa may giingon dinhi? The earliest known Baptist church can be traced back where John Smythe was pastor in 1609. Asa na di matrace back? Dito di ay kang John Smith ang iyang earliest history. Dito matrace back. Mo nang di siya ka-prove nga dito sa, for example, sa 1st century, second century, pag-ingon ni Bishop Ignacio sa iyang letter to the Smyrnians, wherever Catholic Church, wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Wala mag-ingon nga Baptist Church. Tapos napag-sinulat nga si Polycarp, Bishop o Catholic Church. So, dili ingon nga Baptist Church. Dayon sa Council of Nicaea, kung sa man ang nasa creed, I believe in the Holy Catholic Church. Kung Baptist pang church, I believe in Holy Baptist Church. Di yun, wag yun na sa history ng Baptist. Historically, wag yun ng Baptist. Kay matris back naman dahil kini sa panahon ni John Smythe. Dayon din sa history of Christianity. So, pag-iingon din Dili sama sa iyang pagpamatuod na wagi napakita ng ebidensya. Kita na naman tayo pruiba. Dili lang Mr. Pintis kay baba, kinahanglan imong baba magtangag og ebidensya. Puro nang baba na imo sulod, isay mo tuo sa imo. Sa korte pa lang, build na ka. Ang ato din na i-represent na ebidensya. Kinahanglan kay dili pwede baba ratanan, kinahanglan magtangag ka og ebidensya. Other new churches were founded, which would play a significant role in the years to come. The first were the Baptist churches. John Smythe set up the first Baptist church in London in 1612. In 1644, this is when the name Baptist began to be applied to them. 1644 pagyod ang
pag-apply nga kining pundok baptist ni. Pero dito nagikan kang John Smith. According sa atong mga ebidensya. Dayon Macmillan Compact Encyclopedia. So pag-iingon din niya. Baptist were founded in 1612 by John Smith. Dili si Kristo. Matos ilang Trail of the Blood. Ang tinuod daw ng iglesia si Kristo, ang tawag sila, di man na silang Kristo. Huwag ka na siya na-prove ang Kristo. Din sa Dictionary of Genealogy. Pag-isot ang genealogy, pag-trace up ni sa kagikan yun. So, may iingon din eh. Ato basahon no sa Dictionary of Genealogy. Kung asa yun ang origin ng Baptist. Baptist was founded by John Smith. This was the origin of the Baptist denomination. Nakapag-iprohiba na to. World Book Encyclopedia. Siyaro, dili mo tuwin ni si asa may atong tuhan kag na-ebidensya o wala. Baptist Church developed early history. The earliest Baptist leader was John Smith, formed a Baptist church. So ang ilang early history, dito ra yun ni maka-trace dito sa time ni Joseph Smith. O what na sila, kanang ilang ingon nga Anabaptist. Orang tanto bago no masig yan yung gamito nun niya. Unsa may giingon sa ilang church history, sa Baptist nga church history ha, di ato ilagyon ng libro. Unsa may lang giingon? No historical tie links between them with the Anabaptists, and they rejected the name. On 1644, they were called Baptist. Kanang Anabaptist nga una pa sa Reformation, matod sa ilang church history, wala gyud sila connection sa history. Dayon dito na sila gitawag nga Baptist sa 1644. So ang nagtuko din ning moong pundok dili ang atong Ginoong Kristo. So doon na tao nga matudlo nga nagtukod. Dayon ang nagtukod niini tao og dili ang Ginoong Kristo. Pero sumala sa ilang Trail of the Blood, ang tinuod daw nga iglesia ang nagtukod si Kristo, which is iyan ning prueba. Ano man siya ka-prueba? Biblia referensya wa siya ka-prove. Ang maprueba sa referensya, the book of religion. O sa may giingon, libro sa nang mga relihiyon. O sa may giingon din sa about sa Baptist Church. The first Baptists were English Protestants. Their church founded in 1612. Ang unang Baptist dito sa England ang sugod. Dayon, itukor na sila sa tao. Sumala sa ebidensya. World Almanac and the Book of Facts, page 704. Naghantag dokumento, banggaon lang tagway isa ka dokumento. Asa man ni mo daog sa korte ng pangatarungan ni Mr. Rian Fuentes. Gawa ang ibisan gamay nga ebidensya, iya man ang obligasyon nga pruibahan. Pero wag gyud sa ka-prove. Sayang ang iyang napalpak na 20 minutos na pagpruiba. Baptist origin, John Smith, which is ang Roman Catholic Church, yun nga founded by Christ. Dili sa libro, gitukod na mo na itong 1612. Pero ang Catholic din miingon ng mga libro nga original church yan. Ining kang Rian Fuentes, angkon-angkon na niya. Nga wag yun ka-prove sa iyang 20 minutes. So klaro kaayo nga matod sa ilang Trail of the Blood nga si Kristo na ang nagtukod sa tinuod nga iglesia, pero sila dili gyud sila ka-prove.
nga si Kristo. Dayon, ang nakapait pa niini kay gihimo nilang usa daw kailhanan. Matod sa ika-9 kailhanan, ang plano sa panalapi niini mao ang ika-10 og mga halad. Naunsa man ng mga baptist na ilamang ihimong ilhanan nga ang true church daw, ang panalapi daw, ika-10. Mao ba ng panalapi, Mr. Pente, sa tinuod ng iglesia? Ika-10. Nanudlo ba ang mga apostoles o si Kristo nga maghatag mo ika-10? Atong basahon ang panalapi sa iglesia ko ika-10 ba? 2 Corinto 9:7. Kinahanglan muhatag ang tagsatag sa sumala sa iyang gusto. Dili magbagot-bot o maghuna-huna lipugo siya. Kaya ang Diyos na higugma sa naghatag nga malipayon. Dili sumala sa ika-10, sumala sa pagbuot sa iyang kasing-kasing. O nang tudlo sa tinuod na iglesia. Dili kay tudlo ni mo ang ilhanan sa iglesia, ika-10 ang panalapit. Wala na sa Biblia. Kinsa may gihatagan o balaod nga manguliktag ika-10 ang mga baptist ba? Aron matinuod nga iglesia ang baptist, ang ilhanan panalapi ika-10. Na ba na sa Bible? Identical ba na sa true church? Atong basahon ng Biblia. Hebrews 7:5. Ang makagikan ni Levi nga mga pari gisugo sa balaod sa pagkubrag ika-10 gikan sa katawan sa Israel. Nga sa ato pa nangubra sila gikan sa ilang kaugalingong katigulangan. Bisan kun makaliwat usab sila ni Abraham. Ang pagkapari sa laray ni Levi ang gitagaag balaod nga mangulikta ika-10. Dili ang iglesia nang ulikta ika-10. Kay ang paghatag o panalapi sa iglesia sumala sa pagbuot sa kasing-kasing. Pero gihimong nilang ilhanan na ika-10 nga. Ilhanan daw sa panalabas ni Rogelis, ika-10, ika-9 daw ilhanan. Asa man sa Bible nga ang ilhanan sa tinuod ng iglesia, ang ika-9, ika-10. Kamura may nagtudlo ni Waman sa Bible. So therefore, di igdod tinuod ang Bible Baptist Church. Mo nang di siya ka-provide o history, kay wa man gyud na history. Ang iya kuno identical. Mo ni gihimo sa mga mangilad kanang identical ngano man. For example, kanang 1,000 nga real o 1,000 nga peke. Kanang 1,000 nga peke, nanay 1,000 nga numero. Bot pa ibasabot kay na 1,000 diha na tinuod na siya. Kanang peke naman na tulo ka kanang 3 heroes. Mga heroes, no? Bot pa ipasabot kay na tulo diha ka hero na tinuod na siya. Dili ni mo pwede isuksok ng tungod kay identical ang imong church sa usa ka church, matinuod na ng imong church. Kay dili man gyud ma-perfect sa Bible Baptist Church na ang identity sa true church. For example, ang true church ay ordained na pare o maila. Therefore, dili silang true church. Os kining imong gihimo din ninyo diri nga mga napulo ka timailhan, wa gyud ni sa Biblia nga mao nang unang timailhan, ikaduha, ikatulo ka mo naghimo-himo ni wa ni sa Bible. So therefore, Mr. Pintes, ako ikasubo, nga wa gyud ka prueba. Napakyas ang imong pagpamatuod, dili sabton nga ang usa ka butang naa sa inyo tinuod na mo. Pananglitan si Fernando Po Jr., doon naman ito'y bangas dire. Pag makita na kagtao mo na ibangas, mayo na si Fernando Po Jr. na. Pagkita si Fernando Po Jr. medyo kuluton man itong buhok. So si Mr. Pintes medyo kuluton man itong buhok kamay. Fernando Po Jr. din na siya. Dili, imo na siyang tan-awon historically. Ang iglesia, gidugangan, matag-adlaw ang mga tao. Mao na maka-provide kag history kay naaman ang iglesia existido sa nang panahon. Wa maka-provide. Og dili pod si Kristo ang nagtukod. Wala na ebidensya. Mao na kanang imong tema nga pruibahan nimo, wala nimo kini na pruibahe og
kanang imong pagpruiba napakyas ka sa imong pagpamatuod niining topiko nga atong gihisgutan. So atong tan-awon unya kaya pa man na siya explanation unya sa iyang padayon nga 10 minutes na summary. 1 minute. So ako nang nabungkag no. Although di man ginaingon nga bungkag ka man siya napabarog. Ang iyang pagpamatuod walay bukog so wala kini mi tindog o klaro nga dili kini tinukod sa atong Ginoong Kristo. Kung tinukod pa sama sa atong pagmamatuod dunay ebidensya. Siya wa siya magdag ebidensya. Ang iya puro lang ba ang iyang pagmamatuod wala kini siya magtagag og ebidensya. Mao nang sorry kayo Mr. Pintes nga napalpak ang imong 20 minutos nga pagpabarog nga ang Bible Baptist Church 20 seconds. tinukod sa atong Ginoong Hesus Kristo. So salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa 20 minutos nga destructive speech sa 20 minutos usab na 5 pagpabarog ni seconds. Mr. Pintes nga wa gyud kabarog. Kaya salamat og may gabi. Okay, so Pastor, So, arin na ta sa 15 minutes cross-examination. okay, so that's what was 15 minutes cross-examine. Okay, Brother Ray, ready? Okay? Sige, go ahead. Lord po, sa imong gibasa nakabantay ba ka nga ang imong gibasa nag-ingon diha lain-lain tulo ka day ang sinugdan sa Baptist 16:12, 16:09 and 16:14. Asa na may tinuran ni tulo? Ang tarang puro tinuod. Kay diha ang mga gyud nga century mo nagsugod. Okay. Lord po tanan. Ang teaching ba og messages mahimo ba ning timailhan sa usa ka tinuod iglesia o dili? Apart di mahimo, pero dili Okay. katibukan. So pangutana. Sa imong kadaghanan gipakita karon puro encyclopedia libro manginana. Kung papilion ka o kung magsumpaki ang Biblia o ang mga libro asa imong pilion, Bible o encyclopedia? Sa kamatuoran nga ang Bible Baptist Church tinukod ni Kristo way sumpaki sa bel diferensya. Kay tinuod man gyud ang Baptist dili tinukod ni Kristo o unsa may sumpaki nga wa man gani record sa ebidensya nga tinukod ni Kristo. Unsa man ang pagkasumpaki Mr. Ray? So pagutana Mr. Ray. Na balik ko na po. Kung pananglitan ang Biblia magkasumpaki sa encyclopedia, not only the form, but kung pananglitan lang sa usa ka information. For example, evolution and creation. Lahi man gini silang duha. Mr. Moderator, ang pagutana ibase lang sa tema. Ang among tema is Bible Baptist Church tinukod pa ni Kristo. Wa unsa tema nga Nasa atong regulasyon no nga Bible ang and encyclopedia. pangutana ibase lang subject matter lang ta. Kung anong isopa ba nagipirma man ka? Basahan na Nalagay siya, nalagay siya. Kasi Brito, akong gikuan iyahang mga kuan. Ako nagpabarog ko, pwede siya mukuha sa ako. Pero ako karon mo question ko kung unsa yung iyahang giibakbak. So ako siya gikuan karon, Bible and encyclopedia ko na mo na yung i-present. Ako siya gipamutana asa mag-aanay ko ang litan. Iyang main pumunta na magkasinumpaki ba ang Muna Biblia o gigamit niya reference base sa tema. May akong pamutanan niya kay mo may gibatbat Bible lang o encyclopedia. So ang tama ko niya kung pananglitan magkasumpaki ni silang duha, asa pilihan nimo Bible ba encyclopedia? In case ko magkasumpake sila pero wala ni sa tema, dili sa subject matter ha. In case kon ang usa ka dokumento magkabangi, mas pilion nato ang Biblia. Kung nagkabangi sa referensya, pero kung nagkauyo na sa referensya, may problema. Sama sa Bible Baptist Church dili tinukod ni Kristo. Wa man na sa Bible. Wa po na sa referensya. Nagkauyo ang Bible referensya kadi gyud tinukod na kay wa na sa Bible. Huwag mo ng subject matter dato, Mr. Ray. Okay? So, pagkutanan, Mr. Ray. Yes, Bible mo ko ano. Okay, una, next pangutana.
Sa imong gibasa karon nga katong mga baptist nga mga libro nga imong gibat-bat karon, kung pangutana, kay imo man yang gi-quote. Totoo ba ka ng mga gipang-istorya nila? Ang giistorya sa Baptist nga we believe nga ang true church founded by Christ is Catholic. Dapat ikaw una mo tuoy kay Baptist ka. Ako lang nagikot para di ka mo ni garba nga nagtuo mo og Catholic Church. Kung simple kayo. Mutuo ba ka sa mga imong referensya nga gigamit nga Baptist nga mga libro? Mutuo ba ka na? Dili. Mutuo kay ang simbahan is Catholic Church. Mutuo ko. Uyon man siya sa Catholic Church. Ikaw ra di mo uyon nga ang church dili daw Catholic. So ikaw ang may problema ng libro dili ako. Okay. So pangutana Mr. Ray. Imong gibasa ganina about Acts chapter 14:23, Titus 1:5, and James chapter 5 verse 14. Nga duwe rims. So ang duwe rims is Catholic version man ni siya. Unsay imong gikwaan og kaning Greek word ni ini, pareha ba ang elders o priests sa Greek? Presbyter. Ang sa Greek kana nga bersikulong imong gipanglito kanang gikot no sa Greek na is presbyter. So kanang word nga presbyter sa Latin is presbyter og diha gikuha ang root word sa pres. So unsa man dining strong definition and Thayer's definition of the Greek word archdiocese nga priest o ang elders presbyter, pareha ba ning duha o lahi? Ang according to dictionary hong gibasa, ang presbyter og elder the same na sila. The same. O kini dili man imong subject matter. Kay atong subject matter is about the true church, ang Bible Baptist Church dili about sa presbyter. So pangutana. Okay, now naghisgot ka ganina, kang gibasa ganina nga si John Smith is the founder. Akong pangutana, kay naa may mga libro nga nag-istorya nga dili si John Smith ang first founder sa Baptist Church. Ay buot ba siya pasabot, Brad Paul, nga ato lang gamito ng pabor sa imuha, ang ba na itong libro dili like this? Kung makapamatuod ka nga dili si John Smith ang founder, si Kristo ang founder sa Baptist, mas mupabor ka lang imo pamatuod. Ako pangutana. Pero akong gi-present daghan man kog dokumento. Banggaon la ko nimo ang imong dokumento nga way klaro nga nag-ingon nga dili si John the Baptist. Patubaga sa siya. Ang akong pangutana simple. Kung naay mga libro like mga encyclopedia nga dili si John Smith mo ay gatukon, buot pa pasabot na akong malikon, buot pa pasabot nimo Brad Paul, imo lang gamito ng mo pabor nimo nga John Smith, pero ang ubang mga encyclopedia sa mga dagko nga wa gaingon dili nato gamiton. Ang iyang tubagan na kung naa. So Kung naa ka ipamatuod nga si John Smith dili ang nagtukod sa Baptist si Kristo, Okay, palawag na. so pagutan na. Palawag. Karon kay ako masahon sa imo nga ingon diri nga for example, Wikipedia o Encyclopedia Americana which is Okay, basahan din nga dili si John the Baptist ang nagtukod sa Baptist. Kung basahon Si Kristo ang nagtukod, daog na ka. Okay? Kung basahon na ko ron diri nga siya mismo gaingon nga dili si John Smith mo ay founder, imo bang dawaton nga sayop tong imong gipangkuan ng encyclopedia or asa piliyon nato? Ang pilion nato ang majority. Majority? Ang majority nga nag-ingon nga ang founder mao si John Smith. Dayon basaha sa imong dokumento diha nga dili si John Smith ang tukod si Kristo. Daog na kaning debatiha pero wa kay kabasa. Luoy ka do. Okay, akong basahan. Ako na kay John Smith. Lord pagutan na. Akong basahan muna. Ako ning Ang Mr. Moderator basahan na sa iyang 10 minutes on nga kaya na siya 10 minutes. Ako ni pangutana nimo. Pandung ko mangutana. The Bible is this book of Encyclopedia Americana published in 1800. Okay, basahan na nga dili si John Smith ang si Kristo ang nagtukod. Ingon diri ang kaning document. Ingon siya nga
Okay. Ikatsa ang time, bro. Smith began to question the propriety of baptizing himself and starting a new church. This procedure, ingon siya. And then, ingon siya nga, dili valido. And then, nakadungog siya sa Mennonites constituted a genuine church. Mao nang mingsunod siya dito. So, ingon dere kaning nga libro and Wikipedia and also Britannica, mga dagko nga mga klase nga mga references na di nimo gamiton. Nga ingon dere nga si John Smith pamimbro dito kay nag-question siya. Mr. Moderator, 1 minute question. Dili say ni. Pangutanan ako. Sayop ni o di? Wa man mag-ingon na ng imong libro nga dili si John Smith ang Joseph Smith ang si John Smith ang founder. Wala yung ibasa, di ba? Nakadog man mo nag-ingon diha imo na competition nga walay pundasyon yan ang imong gibarugan nga dokumento ang akong giingon ni admit ko nga basaha diha nga dili si John Smith ang founder sa Baptist Church si Kristo. So, Bakit na pumatod sa pangutana? Dili ka magsip. Ha? Dili ka magsip. Wa may gingon dito nga ang dili founder si John Smith. Anong accept man ta ng iyang dokumento nga walay? Dili, brother. So Dahil daghan din dokumento nga nagbundok, nagbukid din hindi siya mudawag kanang way klaro iya Sa ato pa, president. So pagutana. kaning sa ato pa kaning Anabaptist di ay si John Smith ga founder ni dili. Mao gibasa kay anak ko sa inyong church history wa ka kadungo kung naminaw ka. Dito simple kay ba? Mao ba ni or dili? Mao ba ni gipawan ni Kwan sa model mutubag sa tao do dili dayon explain. Mao na atong sabot. Okay, o dili explain. Kanang Anabaptist dili si John Smith nagtukod anak kay wala mo history anang makonek dito sa Anabaptist. 1644 pa mo gigan lagi mo baptist tapos matrace ang history ng origin kang John Smith. So dili mo tinukod ni Kristo, tinukod mo ni John Smith o wa kay prueba nga napamatud nga si Kristo nagtukod sa iglesia. So, dili si John Smith. Wala ka pa, baro. Sa Anabaptist. Dili. Dili, no? Ingon siya dili. Okay. So sa ato pa, kung dili si John Smith, nga nung kasige mong kagbasa di Brad Paul, nga si John Smith ang kuha niya, according to this one, imong kaganina, dili, kay naan Si Anabaptist. tubag kanang Anabaptist before pa lahi na siya dili mo kanang nga Baptist. Kanang Baptist giproibahan nako kini Baptist nga imong gilinihan wa may connection sa Anabaptist. Gibasa na nako baya og naminaw pa lang yun si Brother Ray sa ilag yung church history. Ako nang gibasa baya. Walang yun din sa namin. Tubagan ako ha. No historical tie links them with the Anabaptist and they rejected the name. In 1644, they were called Baptist. Wala may connection sa Anabaptist. Dili na mo ni connect kang John Smith sa dihang nagbunyag-bunyag siya sa iyang kaugalingon. Diha ang inyong origin, ang iyong early history. So dili mo gikan kang Kristo o dili mo tinukod ni Kristo. Sunod pangutana Mr. Ray. Pangutana na may gitawag diri og General Baptist and Baptist subgroups. Sabot ba nimo pasabot o sa Baptist o daghan? Ang usa ra gikan sa Baptist si John Smith ra, wa mo'y labot sa Baptist. Kanang inyo, kutay-kutay na ng inyo sa mga kabaptisan. Mao na niadtong 1905, nagtigom ang tanang Baptist di po kalibutan. Ug miingon sila, we believe in the Holy Catholic Church. Ikaw ra di mo believe. Kisa may anita balik ka sa imong gipang present ganina. Ingon dia nga Baptist name na in 1644. Kana ba nga pagnala nila Baptist? Mao ba na pagtunga sa iglesia? Sila naglungtang na sa 1609 sila ni John Smith. Wa mo historical tie sa Anabaptist. Dito lang mo sa 1644 inyong gi-official nga baptismo para doon na mo identity nga pundok mo sa Baptist. Pero ang inyong early history nagsugod diha kang John Smith. O dili mo pwede mo connect dito sa Anabaptist. Kaya ako na ba yung gibasa ang inyong church history nga wa gyud mo historical
connection sa Baptist, nga Anabaptist. Tato So pa, therefore, kamo, produkto lang mo sa Reformation. Dili mo tinukod sa atong Ginoong Kristo mo nang dili ka ka-probe nga kamo tinukod mo ni Kristo. Tinukod ang mong tao, which is dili mo tinuod ng iglesia. Kaya sumala sa inyong trail of the blood, ang tinuod ng iglesia, tinukod ni Kristo. Ako naka-probe man ko nga tinukod ni Kristo ang Katoliko sa daghang ebidensya. Dapat imo untang challenge nga mag-prove ba ka karong pamatod? Wa ka ka-prove ba naman? Di man mo tinuod ng iglesia, tinukod ang John Smith. Tod pangutana. Ito. Okay. akong ang pangutana ba Brad Paul ba kana bang imong giingon nga nag-ingon siya walay connection gibutang ba diha nga ang Bible Baptist walay connection ba ipaliw ko na kog basa kung gusto kang mabasa mas ni moderator gibutang ba diha ang Okay. Bible Baptist Basahon na ako, ha? okay Basahon na ako. Tabak lang. wala ang kuha na stop Abasa nga. About the year 1609, Smythe baptized himself by pouring and then baptized 36 others. Mo nang gihimo ni Smith, no? A minority number of Smith group under the leadership of Thomas Hilby and John Morton returned to England. Kanos 1611, 1612 to form some considered to be the first Baptist church in English soil. However, no historical tie links them. Isa maning them. okay Referido na dito sa kaning Baptist ninyo. No historical tie links them with the Anabaptist and they rejected the name. Ikuha ng word nga ana. Pabilin ang Baptist. In 1644, they were called Baptist. So diha na mo nagsugod. Wa mo historical tie sa Anabaptist. So which is, diha ragyod mo nagsumikad sa 16th century, human na sa Reformation period. Mao na ang kining imong iglesia gipasakop panbadere, dili ni tinukod sa atong Ginoong Kristo. Mugna lang kini sa mga tao nga way kalabutan sa atong Ginoong Kristo. O ang identical ninyo dili mo haom sa inyong iglesia. O sa wa gyud bisan gamay na prueba nimo nga ang iglesia Baptista tinukod sa atong Ginoong Kristo sa pangutana. ako pangutana ning ingon diha which is pareha sa akong gibasa karon that Smith questioned him about baptizing himself. Kunya imong ibasa bago lang yun. No? Sakto kung imong ibasa. Nga ingon diha na they do not have the connection of Anabaptist. The them. Wala. Unsa man ang referred to them? Amua or sa katong kang Smith nga grupo? Ang Baptist, kay ka mogikan na mo ane. Kining Baptist, isa na sila kapundok, nagsipak-sipak lang sila, which is dili mao tinuod nga church, kay di man pwede nga magkasipak-sipak ang church. There is only one body. Pero ka mo, dili mo pwede na kay mura mo kugita, o sa kaulo daghan gaway-gaway, dili mo tinuod nga iglesia. Wala mo mahaom sa Bible. Okay. Imong panabi ganina nga ang panalapi, okay? Ang panalapi which is I believe kana nga libro nag-ingon gyud na diha nga timailhan which is maunay mo self mo support sa ilaha. So gimong isgutan ang ikapulo nga dili at sa to pinugos ba or dili. Pamunta na kani ba nga ikapulo nga gi-practice sa Baptist pinugos o dili? Ang ikapulo, wala mag-practice ang true church. May style mo dito ang pumunta na simple. Ang ikapulo ba nga gi-practice sa Baptist pinugos o dili? Tubago pinugos o dili then explain. Ang mapugos mo kay hatakan ng 10% ka ng dili pinugos na wala kay ingon nga amount na pilare ka dili pinugos nang pilare mo ihatag ba sumala sa pagbuot sa imong kasing-kasing di napugos mo kay 10% man lang hatag sa inyo which is wa na sa Bible nga ang true church ang iyang panapi ikapulo wala man na sa true church kay ang muhatag na sumala sa pagbuot sa ilang kasing-kasing dili kay pagbuot sa 10%. So pangutana Mr. Ray. Kinsa may gaingon nimo sa kabaptis na napugos siya?
Nakasuway ba ka naghatag sa pulo? Ikaw, ang mapugos ka kay 10% man sa iyo, kami di mapugos kay di man na-practice sa true church. Ang Katolik wala mag-practice og 10%, pero kung ang Katoliko mo practice og 10%, sumala po sa pagbuot sa kasing-kasing, mo na gidawat sa Katoliko. Wala may Katoliko nag-practice og 10%, pero dili sila pinugos. Wala sila nga kamo 10% mo. Pero kung mapugos mong tanan nga baptist kay pa 10% mo. Dapat wala ni ana sa church. 2 minutes remaining. Okay. Dapat wala na sa true church nga na ay 10%. Gibasa ni mo ganina Hebrews chapter 7 verse number 5 nga gihatag ang tithes ngadto sa mga Levitas. Pangutana, pila ka tithes ang gihisgutan sa Bible, Brother Paul? Pila ka klase nga tithes? Kung naminaw ka lang ba diri sa Hebrews 7:5 akong gibasa dito nga ang gihatagan o katungod sa balaod nga munguliktay kapulo ang pari sa kaliwatan ni Levi. Karon unsa man mo pari mo sa kaliwatan ni minulikta mo? Wa kay nang ulikta tong mga pari sa lahi ni Melchizedek, which is si Cristo ang high priest. Kay kadto lang Levitical priesthood, dili ang priest according to Melchizedek ang gihatagan ng mga balaora. So sa true church founded by Christ, which is si Jesus ang high priest, siya ang Melchizedek priest diha, wala mangulikta ng ikapulo. Kay mo nang tinuod nga iglesia. 1 minute. Kung inyo di ni tinuod kay inyong gihimo nga ilhanan ay kapulo nga nakapatinuod sa iglesia, which is wala gi-practice sa true church founded by Christ. In Hebrews chapter 7 verse 11 talking about tithes para sa righteousness. Is this talking about sin offering a tithes or tithes baka na sa mga free will na offering, Brother? O saan ba gisgutan na sa Biblia? Ang atong topic is Bible Fingers. Baptist Church. Ikaw Kanang imong ingon nga tithes, ako lang na siya gibungkag kaganina kay naaman sa iyong trail of the blood nga ang ikapulo inyong gihimong ilhanan si Lord nga iglesia, which is wala gi practice sa true church. Kay wa gi apostoles nga nanguliktag 10%. Wala na siya. Kay Melchizedek priesthood 10 ang seconds. naa sa true church, si Cristo ang pangulong pare. Ang Melchizedek, ang Levitical priesthood, mao ang gitagaan sa balaod nga mongulita ikapulo. Which is di naman ta part sa Levitical priesthood, di time. naman ta sa Melchizedek. Okay, time na. So, time na sa kining kuha nila. So, 10 minutes to, Brad Pulo. Ang next nga kuha niya, 10 minutes summary negative. kanang rebuttal, 10 minutes. 10 minutes summary negative na no objection. No objection. Wala na. Rebut. Para na siya. Rebut. Wala na 10 minutes. Ikaw na 10 last. minutes. wala man ka nag-object ganyan sa. Oo. Ikaw, una, si Brother Paul, may muna og rebut kay siya ay negative side. Summary Summary na or rebuttal. 10 minutes. 10 minutes summary negative no objection. Amo na siya Wala rebuttal. naman na rebuttal siguro. Amo na siya rebuttal. No objection. Okay. Sige. Okay, so arita sa rebuttal ni Brother Paul Alima, 10 minutes. Okay, Brother Paul, ready? Okay. Sige, go. So wala gyud kapabarog, way nahimong inutil ang mga pagsupak, mga pagkumatuod ni Brother Ray. So wala gyud. Nahagbong na gyud si Brother nga wala gyud klaro na iyang pagkumatuod. Identically wala, historically wala, biblically wala. So wa gyud bisag gamay. So lahi man sa atong pagkumatuod na klaro man. Klaro ang pagkumatuod dahil siya nilayo na hinuon siya sa kay dito naman siya sa practices daw, sa mga teaching daw, pero which wala man siya ka-prove nga tinuod siya lang nga iglesia, pinaagi sa practice o mga teaching. Kaya gani ang true church doon ay ordain nga mga priest, midinay siya nga wala daw sila ordained priest, which is dili gyud sila tinuod. Kay na may ordinado nga pare ang tinuod nga iglesia. Midinay man sila nga wala. So which is identically, hindi sila tinuod. Dayon ilang giingon sa ilang trail of the blood nga ang usa daw sa mga ilhanan siyam daw kailhanan sa tinuod nga iglesia nga ang panalapi daw ikapulo.
Kinsa may apostoles ka nanguliktag ikapulo. Dili pinugos ang paghatag sumala sa pagbuot sa imong kasing-kasing. Sila mapugos sila. Kaya nga naman, gipatuman man sila ikapulo, bisan ang tao dili hatag og ikapulo, mapugos po hato ikapulo, kay mao may balaod sa ilang panapi. Ang ikapulo, kay tinuod lagi kuno sila nga iglesia. Ilhanan ko ila ikapulo, wa man sa Bible. Asa man sa Bible nga nagtudlo si Jesus, si Kristo, nga ang usa sa ilhanan sa tinuod nga iglesia, nangulikta ikapulo. Wa man nagtudlo si Kristo, ana. Nalipay gani si Kristo sa babang balo nga may hatag sa iyang gamay nga amo sa simbahan. Di mo pugos ang sa katao nga perting pobreha mo hatag pa ikapulo. Pero iya man to kabubuton ni hatang tanan. So more than 10% pa to. Pero wa siya pugsa na to, iya tong pagbuot. So mao na nga ato naman na pamatud-an sa balaan nga kasulatan o sa referensya, wa gyud siya ka-prove. Wa gyud siya kabasa bisan usa na lang ka papel nga giputos batog buwad o ginamos nga iya ika-present dinhi. Ang iyang pag-anhi puro rababa. Dapat, Brother Ray, ang imong baba magtangag ka ng ebidensya kay sa husgado sa korte, dili gyud katuuhan ng tao nga sige nagyaw-yaw way ebidensya. Mo nang kita nagdagyot tag mga ebidensya. Aron pamatud-an ang usa ka butang nga atong gituuhan nga mao kanang tinuod, pero siya wala siya giprove bisag usa. Mao na nga sa iyang giingon nga practice of teaching, makaingon ako nga mamanto iyang gihimo nga basis nga makapatinuod daw ang practice of teaching. Pero sa atong nakita, wala ni makaigo sa gusto niyang i-prove sa iyang proposisyon. Mao na makaingon ako sa akong 10 minutes nga summary nga wala gyud. Gani gisupak pa niya ang World Congress of Baptist nga maingon nga mi-believe sila nga ang True Church of Christ is Catholic. So siya dili ko no Catholic, dili ko no universal. Ang putong sa nga Baptist. Baptist siguro ni, Baptist. Kaya iya naman i-twist ang mga giingon sa ilang kadakuan. Which is, maingon nato nga kinahanglan yun si Brother Ray mag-research pag yun Magtuon pa sa dugang kay hanap ang iyang pagtuo sa iglesia. O wag siya kapruiba nini. Ang iyang ingon nga kung doon na daw siya mapruibahan nga nag-ingon nga dili si John Smith ang nagtukod, gawaton ba kuno nako? Daw sa gisang ipakita. Wala siya ipakita. Na nag-ingon. Tapos naay daghan akong giingon, gipanglitok din yung mga world history, mga pwede na daghan ang di lang kay kina akong history, gidala kay pwede na daghan daw magdapa ko din Tuwa pwede nga sa balay dito kung ingon kag duha ka dosin ang history nga nag-ingon nga si Smith ang itudlo nga bisa ka na imo Google ni mo diha, gamit-gamit man ka ng Wikipedia. Itingnan na diha nga, who is the founder of Baptist Church? Di ba tubagon kag John Smith. Dili mo tubang na si Kristo. Ano man, katawaan ang taong mo ingon na si Kristo nagtukod na nituhaka mo sa kalibutan, 16th century. Isa may taong butan na mo ingon na si Kristo nagtukod. Mo nang ilang itudlo ang kamatuoran. Mo nang kita, brother, base lang ta sa kamatuoran. Mo nang dili yun makapruiba ang Bible Baptist Church na gitukod sila ni Kristo. Biblically, historically, identically, bisan asa lang nakali-kali. Di yun na mapamatud-an. Kaya nga no, dili na tinukod sa atong Ginoong Kristo. Mito'y hakaw ra mo sa kalibutan, ambot. Butho raman mo kalit. So, klaro, mao nang ilang gibutang diha ang ikasiyam nga ikapulo. Kaya kinahanglan magudlagi daw ang panalapit. So mao kini magong relihiyon, kwarta manggod ni. Ano maghimo-himo na lang sila identity, ay kasiyam ko kailan ng ikapulo. Bisag wa na sa Bible, para lang yun makwarta.
Manong sa may giingon sa balang kasulatan, doon na mga taong nangawat sa ikapulo. Gawas nga nangawat sa ikapulo, may ngilad. Nga naman, ang gitagaan o tahas nga magmulit sa ikapulo, ang kaliwat ni Levi. Tapos sila sa inyong pundasyon na gitagaan mo sa balang nga kamo po mabaptis ba, mangulit tapon mo diha. Wala. Wa gani mangulikta ang priest sa laray ni Melchizedek, kadili sila ang tugyanan nga balaod. Levitical priesthood ang gitugyanan ni anang maong pagpagubra. Sama sa Biko. Dili Biko nga nasa kaha, Biko nga Bisayan Electric Operative. Naamantay mga kolektor gyud ni ini. Kaya akong kauban mga salinding man kolektor ni sila. Sila ang mangobra sa bayad sa Biko. Karon kung doon ay tao diha nga mangobra nga dili sa otorisado. Wala sa i-deputize nga mangulik. Unsa man na siya? Impostor kana may ngilad. Klaro sa balang kasulatan kung Bible lang atong gibasa. Mo na ang simbahang Katoliko wa gyud mangulik ta ikapulo. Nga naman dili na mao ang trabaho sa iglesia nga manguha ta ikapulo. Muhatag sumala sa pagbuot sa kasing-kasing. Which is na ay mga Katoliko nga Last 3 minutes. ang ilang pagpanghatag 10%. Ilang man na pagbuot. Na ako'y Katoliko nga more than 20% ang ilang hatag. Nagani 50% sa ilang income, ihatag. Wa man sila pugsana. Kaya wa man tayo balaod na pinugsanay nga 10% yun. Pero sila mapugos sila. For example, ako baptist ko. Dili ko kahatagon na ikapulo. Mapugos ko hatag. Ano man? 10% man namong balaod. Gihimo man namong ilhanan sa tinurong iglesia. Which is dili na mao. Kaya wala agyoy iglesia, wa gyud si Kristo magsugo. Na pangulikta mo ikapulo, mo na inyong panapi, mo na akong iglesia gitukod. Ang akong iglesia gitukod, ang ikan numero 9 nga ilhanan, ikapulo. Pangulikta mo, waman. Ang wala man ang sila ngulikta ikapulo. O nga na sa Hebrew, sa gisulat yun ito, kisa gitagaan. Ang gitagaan, ang kaliwatan ni Levi. So sila ang mukubre ikapulo, ikan sa katawhan. Manaon subon ako nga walay Biblia, walay referensya, mo kining pagpamatuod nga walay Biblia ug referensya, naa ni diferensya. Mo ni kay naa may diferensya, wa gyud siya kapamatuod sa iyang tema. Mo nang salamat kayo sa inyong pagpaminaw ug I hope na lamdagan ang atong makiigsuon ng tibok kalibutan nga naminaw nga ang Bible Baptist Church bisan kanus apaman dili ni mahimong tinukod ni Kristo, tinukod lang kini sa mga tao nga walay koneksyon sa atong Ginoong Kristo ug dili kita magpailad dining maong pundok kay pundok kini katumanan sa matagna sa atong Ginoo nga manoy hakaw nga magda sa ngalan ni Kristo aron daghan ang mga tao nga mga saag. Usa lang ang gitukod sa atong Ginoong Kristo, milawig kini sa tanang yugto sa kasaysayan, duna kini historical nga kasaysayan o pamatuod. Ug mao kini ang Iglesia Katolika nga akong ipribahan nga wa gyud niya mabunggag bisan 1 minute remaining. ug ang iyang pagpamatuod wa sa kapruiba. Ang Bible Baptist Church tinukod sa atong Ginoong Kristo. I hope na di na kita malimbungan sa mga iglesia na tinukod lamang og tao. Magpabilin kita sa matuod nga simbahan na gitukod sa atong Ginoong Kristo nga mao kini ang Catholic Church ug miuyon na niini ang mga Baptist. We believe and our fathers have believed in the Holy Catholic Church, and the Church of Rome is right in affirming that the true Church of Christ is Catholic. Mao kana nga bisan ako na taong saksi ni Jehova, gipili nako nga mobalhin sa simbahang Katoliko kay mao kini ang gitukod ni Kristo bisan ang mabaptist miadmitir niining maong kamatuoran. Salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Okay, wala human. 19 seconds remaining. Okay, so aretang Brother Ray. Ako yung basahon diri ganahan ko sa comment ni Brother Jade Bolicero. Ingon siya na ako yung nakatunan na dapat atong baagba daw magtangag og ebidensya. Indo kay pag-comment ni Brother Jade. Okay, Brother Ray, 10 minutes. Okay.
Sige, go ahead. Okay, daghang salamat. Mga kaigsunan, higala, mga kabisdak, salamat sa inyong pag-uban kanamo karong kagabhion. Nya ako tong sagtag sa una sa tanan na iyang gi-express stress ug maayo ang ikapulo nga pinugos. Unya ingingangkon siya nga ang uban sa ilaha naghatag og ikapulo apan dili pinugos. So ang pangutanan ako ganina kung nakasuway ba ka nga gipugos o kinsa namo gipugos, wala. So kung naghatag mo og dili pinugos, kami maghatag sa mig dili pinugos. Ang pinugos meaning ana para sa iglesia nga kung di ka kahatag next week times 2 na. So ano siya kasabot sa pinugos or dili pinugos. Hebrews chapter 7 verse number 5 yang gikuha aron ka masayod Brad Paul. Ang Hebrews chapter 7 or Hebrews, the book of Hebrews nga kuan gyud na siya. The theme of the book of Hebrews is about the sin offering and dili na himuon because Jesus Christ was offered once and for all. Hebrews chapter 7 verse number 12 is not verse number 5 is not talking about kaning offering about ikapulo mga kaigsunan nga ginakolek para sa pag-support sa ministry dili kundi naghisgot ng offering para mapasaylo ilang mga sala. Verse 11 of Hebrews. If therefore perfection were by Levitical priesthood, for under it the people received the law, that what further need there was there that another priest should rise after the order of Melchizedek. This is about perfection. This is about forgiveness of sins. Kay na ay ikapulo forgiveness of sins, na ikapulo nga ikapahimaya sa Dios. So dili basahan nagbalik kay dili na mao yung context. Another mga kaigsunan ako ang ipabaro ganina. Now gi-touch lang niya ang iyang mga libro na klaro kayo sa akong pangutana ganina. Ingon diri sa libro nga si John Smith, they are not connected them. The them there, ang pronoun nag-refer sa mga nila ni John Smith nga dili sila konektado sa Anabaptist. So dili na wala na nag-connect, wala na nag-ingon sa mga kanayang gibasa. So kinsa na nag-twist na to ani. Nga wala sila connection. That's why John Smith questioned himself na nagbaptize siya sa ikaw. That's why kadugayan mga kaigsunan according to these books nga naghuwat, namatay na lang siya naghuwat kay mong member sila sa Mennonites. The Anabaptists were rebaptized mga kaigsunan, dili na ilahang pagtawag sa kagalingon, but people nga nagtawag nila because they reject infant baptism. So aron mo masayod, tanawa na siya, kinsa na, dili na Anabaptist nga ngalan nila, but these people, si Smith, wala siya connection, that's why nagpa-member siya. I-question niya ang paghimo o iglesia kay dili na iya sa Biblia. So that means mga kaigsunan nga kanang iyahang ipa-istorya diha, mas wala sa ako siyang ipamunta na ganina na kung makabasa mo ko mga referensya nga wa nimo gamita kay dili mo pabor nimo, imo bang dawaton. So majority daw. Uy, kadaghanang majority masayo kaya na. Dili na bud pasagot nga kung majority ko mao na tama, dili na maoy insakto nga pangatarungan na kung majority mo idawaton mga kaigsunan, especially kato yung giingon ganina nga kung ba lang kuno di kuno kabalo ba ka Brad Paul na bisan ba lang makumbikto ang tao because witnesses sila. According to the Bible, where 2 or 3 witnesses, the word shall be established. Word. Dili kay magdala pa ka dito kuan bisan word na adigyan ko na saktong pangatarungan mga kaigsunan ato ng bantayan. Unya sa among mga libro iyang gipanggamit dayon gipang-quote lang niya kung unsa toy pabor niya unya iya pag yung ipang-twist. Kung libro na muna, that means na maagi na mga statement nga dili pabor nimo pero di nimo kuanon kwaon lang nimo unsa to. That means pareha sa Biblia sad kung unsa toy mo pabor nimo mo si kwaon nimo. Which is, ang Hebrews chapter 7, dili na about sa money, about tithes, mga kaigsunan, but that is about perfection, the sin offering, the tithes nga about sa pagpasaylo, mga kaigsunan. Dili na mga itong ginahimo, dili na mao. So, mga kaigsunan, from the reference, ngano ang baptist, mga kaigsunan, sa reference nga, dili gid nila makita, diri nga, naghisgot lamang sila kung unsay gitrace
unsay gi-claim. Just like the Catholicism mga kaigsunan, kung unsa to gi-claim, mao sa to hisgutan. According to Britannica, some Baptists believe that there has been an unbroken succession of Baptist churches from the days of John the Baptist and the apostles of Jesus Christ. Others trace their origin to the Anabaptists and then also to John Smith. So that means daghang Baptist nya yang gibasa karon na kung may Baptist Union. Ngano kunong wala may kabalo, wa may kabalo kay ina mo Baptist. Ibalo kung kinsa imong kontra before ka maari. Ayaw pagdala o mga referensya nga dili man na kung wa may kabalo, that means dili na amo ang Baptist. Kay daghang Baptist according to this books, daghang Baptist subgroups. The Southern Baptist, the First Baptist, the Bible Baptist, the Independent Baptist, Reformed Baptist. There are so many Baptists, Brother Paul. Aron ka masayod, wadi mi pare sa inyo nga usa lang pag ingon nimo pagbasa usa ka reference Baptist, mao na ni tanan. Dili na mao mga kaigsunan. Kay daghang mga Baptist na gani 70 Baptist. So dili na mo guba sa atong ipabarog. Sa ako ang gipabarog ganina, giangkon man nato na references kung magbasa ko ako bias, mao na akong mahatag ninyo kay mao lagi kami mo ay naka-trace sa amo ang origin but natay mga sources nga gipakita. The same Roman Catholicism also the ang ihang gitrace same rasan kung unsay claim ninyo, kung unsay claim na mo may gisulat nila kay wala sila kasayuran sa nitabo ni adto because bago lang sila na publish, bago lang sila na print. Pero kana imong ipangbasa nga Roman Catholic Church, founded by Jesus Christ, bias na kay si Walter Jackson, Katoliko, unsay gi-expect nimo nga isulat, mao gyud nga siya, gyud kay diha gud siya. Pero ang dili bias. Akong pangutana, nganong imuhang basahon lain lamang na encyclopedia pero kani mga updated Wikipedia Britannica and this Encyclopedia Americana wala man kaani. Nganong di man mo basahon eh? Kay dili mo pabor. That means kung unsay mo pabor nga libro mo ay atong basahon. So unsa may atong standard ani? Asa mo gipilion ato ani? Di ba? So dili ko manggon nga natay references gyud nga from this books kay matod pa gyud ani kung imo ron tan-awon sa korte kung imong unsay mga ebidensya ato sutaon kung kaning mga libro bag-o lang na printa so meaning to say wa gid ni sila kasayuran ngadto. That's why kung unsay claim Last 3 minutes. kung unsay claim na mo ay gibutang diri. So mga kaigsunan, the true Church of Jesus Christ, makita nimo from its teachings, messages, and practices mga kaigsunan, nagsubay gid na diha sa Biblia. No? Kung magsubay sa Biblia, makita nimo usa na siya ka sayang giangkon ganina cross examination, usa na siya kabasihan. Of course, usa na kabasihan, dili tinatibukan, malayang gingon. So mga kaigsunan, ang pinakauna gid nato tan-awon, even though we claim we have succession from the apostles of Jesus Christ, we are not claiming na kami lang maluwas. Because the true Church of Jesus Christ, kinahanglan nga mamembro ka diadto. The Bible says na ang Dios maghatag or magdugang sa iglesia sa tanang mga luwas. Ang pinakauna nimong tan-awon kung kana na iglesia nagtudlo bag kasiguraduhan sa imong kalag. Kung maingong gani ka karon, kung mamatay ka karon, niya asa pa doon lang imong kalag. Kung wa gani ka kabalo mga kaigsunan, ulas tanan di gyud na tinuod nga iglesia. Ano man sa iglesia sa Biblia ang mga tao ug ang ilahang mga disipulo wala di ka kabasag mingon diha nga wa ko kabalo kung asa padulong ang tinuod iglesia. Masayod kung asa siya padulong langit iyang padulungan. Ngano man kay ang tinuod iglesia adunay balang espiritu nga gihatag kaniya. So, dili lang na Baptist, kung nanggingon ganina, laing mga churches, pero tinuod na iglesia with the authority mga kaigsunan, latog yung na-lineage sa apostle. Again, from the references, we claim as what you claim too. Parihatan nga claim. So, pariha po tang naibasahon nga bias. Pero ang Biblia, dili mamakat mga kaigsunan. Muna ako siyang ipaingon ganina. Kung magkasumpaki ang Biblia o ang referensya asa ka Biblia. So sa ato pa Biblia gyud puntang balik. Kung ang katong iyang gipanghisgutan nga priest and pastor katong priest and elders
presbyter and presbyteros and archenios sa dili pareha mga kaigsunan. Remaining. These are elders ordained dili priest nga pareha sa ilaha karon na pareha sa Old Testament nga priest. Dili na maoy pari mga kaigsunan kay ang tanan pari man. So according to Peter and John. So mga kaigsunan usa ka na unahon na tong pangita. The teaching, the messages and the practices of the church. Unya kung mo claim ang ganit ang referensya atong tanawon og mayo, some of it bias, ang adin dili bias mga kaigsunan kung unsa tong claim mao to'y isuwat nato diri. Mao to'y ilang isulat kay wa sila kasayod. So that's why dami ebidensya sa moa, damo ebidensya sa inyo nga pilion na sad, but the Bible will speak 20 the final seconds mga remaining. kaigsunan. So karon salamat mi sa inyo ang pagpaminaw o ginaot ko nga magpadayon og tuki sa mga sa tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo niya ang kahinaot jud ako sa tanan nga ang Dios makabaton jud og kaluwasan ng matag 5 seconds. nga mao ang tinuod iglesia ni Kristo ngadto sa langit mga kaigsunan nga kita gyud sa langit. Okay, time is time. Nindot kayo ang mga brothers and sisters. Salamat sa imong Ang kining ilahang debate karon. Okay, so katong na doon ay gusto mo mangutana sa yung advice ni Brad Paul ba or ni Brother Ray. So pwede mo makahatag og pangutana. Pastor, nakay pangutana? Kailan ba ako pagkakanon? Depende ni mo, isa. Naman ako si Brother Ray. Sige. Kanina Brother Ray, nag-ingon magkang daghang klase baptist na isang baptism. In fact, mamuna akong ipungutan na kanina kay nasa Carlock na I is the National Baptist Church. Yun na. Nagamo kay what the Bible say or Baptist Church. Na Reformist, na ay daghang sa Biblia. So, sa forum na sila Baptist, united ba na sila? When we talk about united, that means kaning sa major doctrines na ay unity na siya diha kapita, but dili ko kuan sa uban kay namo gyud mga bitaw na mo fancy theology na gipang sulod ba like Calvinism, mga kuan ana, pero dili na kay na siya ang pinaka main or kaning mga doctrines sa kuan parehara. Pero ang amo among God, because individual man God ang amo ang since local church, that means kung unsay mga preferences lahi gyud o mga preferences songs and unsa diha preference na siya. Pero sa major doctrines mostly ana pareha na salvation and kuan nagi nagkalahi. So di kita makaingon sa tanan gyud nga unity as in one. So, sakto itong ganyan din na dili lang kami maluwas no, na ilaing iglesia. Ganyan mo. Tanan lang mapwede maluwas nila man kanila. Okay. Sa kay Brother Paul, ningon mo ka kanina na parehas sa anang ikapo, no? Na ilang pagmuarta. panalapi. Isa sa ilang mga butang reha nga ilhanan ko no. Which is wala sa Bible nga magbutang kang ilhanan nga ikasiyam nga mo na ilang tinog iglesia. Wala sa Bible. Ilran na siya inimbento. So, in that way, magkakuhan ka kay mausa na mag-reference sa 2 Corinthians chapter 9, 6, 7, 8 verses. Okay. Ang akong pagkutanan ngayon mo, kini. Nga naman sa Roman Catholicism, nag-practice man mo og misa sa patay, og kanang mga kasal, na yung mga granding kasal, na may bayad niya. Sa panahon nga imbunyag, sa di ba na matawag na itong panalapi or kung sa may inyo ika-sultan? Ang sakramento bro walay bayad. Kanang imong ihatag ibalik nga sa kasal, kanang kung kasal magpapaw ka ma-document yun na no naapatay mga gibayadan nga mga sekretary mo gamit pa ta nag electric panahon sa pag-perform ana. So
mo na siya ang ihatag kibali nga kanang imong Maintenance. ihatag dito na mo hapak dili baydan ang sakrament kay libre man na nadawat inyong way bayad ihatag po ninyo bayad so tarang sakrament man wala siya bayad. So kanang imo lang hala na siya diha ba dili gid na siya ilong Okay, salamat. Okay, Brad, damo yung mga pangutana. Tana kong Brother Roy, kung suon niya pailusanon. Sama sa inyong giargyuhan ganina, sa inyong debate ninyo nga true church nga pamatudan sa Biblia o referensya, dili sa dapat ni Brother Paul, pamatuod si Brother Paul diya sa ebidensya o sa kasaysayan o sa Biblia na nabasa gyud nga si Kristo nagtukod sa simbahang Katoliko. Pagtali kang Brother Puentes, mihatag siya katong gitawag nga Britannica Encyclopedia. Pero nakabutang nito, dili founded kundi claim angkon, dili ang kaning pagtukod. So si Brother Puentes mingon siya nga dili kumuyon nga ang kanang kasaysayan, history, standard reference kay Katoliko may nagbuhat na, so bias na. Pero sa akong nakita kay nagsubaybay mo Brother Puentes, murag ako po nang ihangaan po ba. So Brother Puentes, niingon na siya kaniadto nga gamit siya history kaniadto, niuyon na siya history kaniadto nga nigamit siya kaning history sa second century ito giingon ni Brother Puentes nga ang Baptist Church ug niuyon po mo na mo apostolic succession, ang Baptist Church nagsugod mo di kang Polycarp. Tinuod ba ito Brother Puentes? Ang pangutana Brother Puentes, niuyon mo katong history, pangutana gano'n. Kato ba nga, pagpamatuo binot ba ito di? So di mo ka mayuli. Mic. Hindi siguro pa lisod siguro ng pangutanong yung binutbot. Tinuod to di. Pangutanong lang bit siguro. Tinuod to di. Pangutanong mo. Ang punto Brother Puentes kay, akong punto You know, mga yung mabasa mo dire. Mga wala na akong nabasa ba? Pero sige. So idili man nimo ang kaning tawag nga history ba? Kasaysayan. So, Okay, ang klarohon sana, before kong padayon, wala na ito nag-delete. Ato nag-investigate. Okay, as I've said, pwede na ito na-accept ang saysayan. Pero, atong istadihan, atong investigate ang kasaysayan. So, asa ako nag-ingon, nga kana nga mga kasaysayan, nga gihisgutan, kinakauna gid nimong panon yun, since claim lang ilang giutang that means unsa na siya nga kung yung libro imong gibasa Brother Puentes? Baptist history gani. Test history. Ang ingon bias ni siya nga yun. Okay? Bias gid ni siya kaya mo man gihimo. Pero naa siya kani na references ani nga pwede na to ma-check pero kani gipicture lang ko kay usara maguli ka libro So lang. na yun nakabutang na gikan gyud Polycarp. Oh na ali. So Baptist Church na siya. Mao gigikan dili ka makaingon nga Baptist kanang pagngalan. Okay, even Father Darwin ninyo sa mall, ang pagngalan dili na magpagtumaw sa church. So, pwede dito nalalisan nga Baptist Church yung tumaw, butang na to ang pagngalan nila. Pero, mukha na siya gigikanan. Mukha na lineage. Tindot kay kun imong parukod Brother Puentes kay imong mga identity, identikali nimo mga gamit kag kalustan siya na kaning encyclopedia, mga Britannica, mga Wikipedia nga kinsay nagsulat ini. Pinindot kay to siya nga kaning punto ba. Mamatod sa imong cross examination sa imong proposition ng Brother Paul. Pero ang punto mo sa inyong topic ko pamatud-an ang true church according in a Bible and reference. Pero in a Bible and reference, wa gyud kay nabasa diya letra po letra nga the Baptist Church is the real church of Christ founded. Ang nadi ang magod nakabutang kuan ganing gitawag nga kaning claim lang ba?
Oh, Una sa tanan, number one, bisan ikaw word for word, wa ko'y Roman Catholic Church founded by Jesus Christ in the Bible. Number two, claim gihapon ang references nga akong mabasa na Catholic Church traces, Catholic Church teaches. Claim gihapon na kaya nga naman kamo na-claim dili ang encyclopedia na-claim. So that means from the Bible din mo basa word for word ang imong argumento pwede na ko ipasok nimo na ikaw sa mismo dili sa kamakuan from the Bible word for word. Before ko mo padayon, tinuod ba makabasa ko word for word nga ang Roman Catholic Church Jesus Christ nag-found? Sa Bible, sa Bible, sa Bible sa una. siyempre, ang kaling, Akong balikon, ang Bible ba mabasa nato dire word for word that Jesus Christ founded the Roman Catholic Church? Mabasa ba dire? Siso, mga siya, brother. Di ba word for word ba mabasa di? Wala tayo mabasa, Catholic. Okay. Now, mabasa nimo sa ubang references, right? Mabasa nimo gibasa ni Bible. Pero ang ubang mga references na wala nagsulti ana, which is iya lang gisulti ang claim. So meaning to say, na kay references nga gamiton which is sila gahimo nga inyong hara bias. Ako na sa kay gamiton na bias po. Which is dili po na to ma-trace sa Bible word for word nga about this church or ang Catholic Church. Pero diha na to makita nga atong ma-investigate yun sa tagsa. That means kung claim mo, claim with me. Kung Bible lang yung kanon, wala ko yung word for word. So pareho ta. So sa history atong pagabasihan kay Okay. ang Biblia konektado man sa history. History. So sa history ta magbase sa mga encyclopedia. One kind of Itukan mo na diya natuloy Brother Paul da. Yeah, ako na lang klaro ko. After the death of Nalagi Jesus encyclopedia nga iyang gingon. Diba? The first Pero na ay encyclopedia sa nga wa pod nagsultian nga naman wa lagi sa resources. majority man po kay daghan po encyclopedia nag-ingon. Kung may kag majority daghang encyclopedia nag-ingon, 1:17 mingon da mo adunay duha ka tulong nga testamento kana kamatuoran. witness man na. Oh. Ang witness meaning ako si tabo. Pangutana lagi nako. Yes, Kami pa siya ato ba ni siya adto. Ang kani bang siyempre labi na ko sa kaso siyempre kung Witness na witness nga ni eyewitness na mo nagigamit sa mga apostoles. We are eyewitnesses. That means na kita mi. Only eyewitnesses. So, di mo nakuton sa encyclopedia mo naman. Tanong sa na-publish. Kinsay nag-ingon. So kung 1600 pa nasulat, kung sabay kasayuran lang ito, na ako na yung mga sources. Kung sa sources nila. O ang ibasa niyo, kung kung imo lang i-accept, na ingon nga, Ignacio, ingon, Catholic Church, di mo na Roman Catholic Church. Kaya di man po ang giingon sa Wikipedia, makupod yung iko, dili po. Kapag na sources, wala. So that means, ang kanyang mga updated ng mga encyclopedia na igo lang musulti kung sa trade at sa hikli. Di lang sila bias. Di lang sila bias. Iya lang yung di pa matudan ba nga. Yung pagkakaroon, pareho tayong gingan niya, kung dili si Cristo kinsa man, di lagi sila kasulat. Di sila kaingon. Kung unsay imuhang i-claim mo, raise black nila because wa sila knowledge kung kinsa. Basta kung unsay imong claim, founded by Jesus Christ, ingon sila, okay, sulat nila. Trace nila sa back to the history, sulat nila. Kung unsay i-claim nga to, isulat nila. ang akong ginakuan na Brother Quintes kay mura po, siyempre mura bias ko ba? Ano man, ang encyclopedia magulit, tudlo magod nga si Kristo mismo ang nagtukod sa simbahang katoliko. Kaya po Daghan nagibalik isa. ko, dili Kadala Brother tanan. Quintes. Oh. Encyclopedia. Kadala. Pumunta na pila asa may encyclopedia itong tuwa na ni. Eh di man tanan. Kay dili man encyclopedia sa encyclopedia wa man nakabutang og baptist ko nga gitukod ni Kristo. Wala sa gingon nga Katolik po. Oh. Nakabutang sa encyclopedia na. Na lagi sa imo ha, kay imo man tong gigamit kay Kani imo. kani encyclopedia nga imo gigamit ya. Wala man di man encyclopedia Americana. Okay, so buot pasabot Brother Quintes kani bang baptist ko di juga ka pamatuod nga tinukod yun ni Kristo ko may babasa sa Biblia reference gyud. Sa Biblia una lagi ta sa Biblia, di ako gabasa word for word. Pariharap ang duha na. Sa referensya, dili po ta makapamatuod nga maogyod. Kaya nga naman kay kung magkatoliko, di ko pananglitan tanan ng encyclopedia, pareha pa tanan, that means nagkahiusa sila. Kung dili sila magkahiusa, kisa magasulat ani nga
hindi mo man siya si Kristo. Pag tanaw na ko, uy, Katoliko man dahil. So, unsa may expect nimo? May sulat. Yan sulat ko nga, may pareho na yung baptismo. Ako, may tinukod din. So, meaning, kaning imo makuhanan nga, meaning ana, kung tana pa sila na kuhan 1600s, di lang gina sila kasayo kung sa nagtabo sa 33 AD, first and second century. Mr. Pintes, kining di bang iglesia existido mas ng yugto sa kapanahonan? Existido ay problema Kung ano mo yung makatao makakawin na na sila. pala. Kaya na may ubang may mga Imposible nga kung existido sa tanang yugto sa kasaysayan, wa say knowledge about Hindi sa na po church. pasabot. Hindi na pasabot. Ang makabalo na, kita lagi ka tayo mga Mo na nga. which is kami nakasulat ni. Kamu nakasulat sa mo. Ang ako mo pasabot, kami nasulat sa encyclopedia, negosya man eh. Mas katuuhan ng Katoliko magsulti kay sa centuries na aman siya. Pero ang Baptist, dili katuuhan ng 16th century pa mo nitong I understand. Brother Puntes, nga nung di man tuuhan ng kasaysayan nga, mabasa ang pulis sa Biblia. Bro, di lagi ko ngayon nga, di tuhuan, okay? Atong karuho na on the air. Ato ang tuhuan kung tinuod yun, okay? Kung tinuod, kung unsay mga ebidensya, tanawon. Kung makita na itong makwantuhan, oy, kaning ipang istorya, dali na kang tuhuan na ng encyclopedia. Pero karon, nganong di na tuhuan regarding the statement about founding the church. Nganong dili na tuhuan dayon. Una, kaysa ako nang gipaingon nimo nga ako ang mga gipanggamit ng encyclopedia claims ang ilang gisulat. Roman Catholic traces and teaches. That means kung unsay claim ninyo, isuwat nila. Kamoy gatudlo, kamoy nag-trace. So, Okay. nganong di mo na tuhuan? Okay, brother, nakipota na regarding niyong ka nga ang mga claim it's what nila. So, tanang churches nag-claim man nga sila may gituko ni Christ. Then nga nung wala man po sila gibutang sa encyclopedia nga, for example, kining nga church, si Church A, ni-claim nga si Christ may gibutang. Nakasan siguro di ko kami Ilaha imo makita, doon na founder. let's say ato na founder man o may problema na Di, kamo lahi sa Catholic Church nga ang nabutang sa encyclopedia is bisag bisag tugutan lang nato nga claims ang imong nabasahan ito nga ni claims ang Catholic Church nga founder si Jesus Christ. Then why man nga ngano ang ubang churches pod wala man gibutang sa encyclopedia nga claims. wala may ga-claim na laing Di, ang ga-claim lagi daw na is Catholic lagi do Baptist wala na claim na isa may pero ni-claim man sila, niangkon man sila tanan nga mga churches. isa man Uy mo sila pangutan-on sila gituko ni Christ. di wala koy nakakuanan nga nag-claim pa na gawas sa Di, daghan tanan mga simbahan puros naga-claim. O ibi siguro sila si pastor, di ba Iglesia pastor? ni Cristo Pastor. dili Di siya ba, di ba sa inyo hapon pastor, di-claim po mo nga ang Iglesia ang ni inyong Cristo church gituko ang ni Iglesia ni Jesus Cristo Christ. paano sila Ato yung nga kana extension because that is written in the Bible, the Church of God or Church of the Living God. So, nabasa na. So, that is an extension. Kaya sa ingingon sa atong igsoon nga, ang mga apostol sa Mateo 28:20 nangamatay naman. So, doon ay mo padayon na na. Doon yung padayon. So, pero let it be, no? Let so it be. sila Ang ato kong ni-claim po sila. ato mga kaiso. ang nag-claim, wala silang claiming sila na church, basahan nila sa Bible. Pero basa nila, pagkahuman na kaning ilhagin ng i-deny. Mostly anak nila mag-ingon dyan nga dunay apostasy na tabo. Mormons, Jehovah's Witness, Mo lagi pero ang natuno ang ilahang kuan nga po nilang padulungan is sila mo gituko ni Christ. Mao gyapon na. kung na sila kung na nag-claim na o kung sa masulat sa kuha, isulat ko na nila nga nag-claim sila. Pero wala lagi wala man lagi pareha sa sa yun man siya kondo, sa yun siya i-trace especially 1600s. ang So 1600s pataas na gani ang mga kanang mga relihiyon na dali i-trace kay kana rich naman kana og mga writers. So sa yun kayo na i-trace sa kuha. so mo gani ko sa imong istorya ganina ba nga ni-claim sila so yang ilang gisuwat sa mga writers sa encyclopedia. So nganong mga uban pangutana di nganong uban wala man sila gisuwat ang ilahang church.
nga mo'y tinukod po ni Christ at murag mahog Kung Masaman. may ga-claim, maka-claim, musuwat gyud pa ng Secretary sa ga-claim, pero musuwat gyud sa founder because as I've said, rich na nga to ang kuwan na napita. dito na may mga churches Sa mga 1900s naman, 1800s. So, laro naman kaya na pero gina-claim siya po nila. kung sila, ga-claim sila. Mao lang yun. So murag usab man karang first come first serve. Ay, ang email po, sa meaning that means to say, kung palitan mag-claim, so ang itabuan na, kita na asa talapita, kung nangita ka sa maturan, kung ay masutaon tanan itong mga nag-claim. Tama na lang, pinahingan na siya kasi simple, dili kayo kung na mo claim mo tuota. Di ba ang encyclopedia man nagsuot. Sige. Pero sa dili pa bro, ato sa usa dire. Sige, dire kay brother Renan tinalasa ta. Brother Fuentes, asa man ang imong referensya nga dili self-serving nga nag-ingon nga Bible Baptist founded by Christ. Kung dili sa kabayas, then why dili ka modawat sa gabukid nga referensya ni Brother Paul? Itandi nimo sa imuhang abog lang. Brother, dapat di ay Biblia o ang nakabutang sa youth theme kay taman imo wala kay kabarog bro tukia ang ubang referensya ayaw ng imo na diferensya. Okay bro. Again, sa regarding niya na may magyapon to sa issue sa former pastor nga magyapon issue nga daghang naging miyuntag encyclopedia mo kita na kung ipangutana na adunay kung mo nay ato ang kuanon nga tuhuan nimo kung sa isuwat diha tuhuan nimo diretso may yung tinuod na that means yun ni katong yung word sa una nga unanimous unta. So nga unsa may kung pasabot ani kani siya wala ni siya sources ang uban na ang Britannica wala dayon kung sa claim may isuwat. So sa usa ra man gyud ang akong kuan na kung unsa tong encyclopedia nga nag-bias niya na mo sulat gyud siya og straight especially mga katong gitawag na to para sa grade 3 and grade 4 nga encyclopedia straight siya moingon pero kung si Gloriel siya gyapon mo nag-edit sa Wikipedia o sa Britannica pila man siya karon nganong dili man sila pareha og statement. Tuman na ako ang one ba kung siya may nagsulat atong encyclopedia sa una mingon siya founded by Jesus Christ karon kay siya may nag-edit karon appeal man siya sa editor sa Britannica online nganong wala man niya gisulat tong ikopya niya sa para sa mga grade 3 o grade 4. So meaning to say kung nakaingon siya to sa una again mo balik gyapon ta sa pag-investigate nga aduna gyud bias nga pagkasulat ug aduna poy naghisgot gyud sa tinuod naghisgot gyud siya nga wa di ko kabalo. So since wa man ko kabalo kay wa man ko sources ako na lang isulat kung unsa tong claim ninyo claim nila so mo iyang isuwat diri. So that means pilionon gihapon na siya investigator nga gihapon nato kay ebidensya may nato kung imo na ring ebidensya ato tugion atong tanawon kung tinuod ba niyang gingon kinsa may gahimo ani kay of course kung ako'y mong suwat og libro like sa Baptist mo may ilang isulat sila po tinukod po di Kristo kay sila may gisulat so kamo ko ikuan tinukod pero kung sakto og miyang referensya naman ta dito hinaot ang tao referensya tanan na lang ato tanan unta nga statement sila gyud. Pero brother, nganong wala may referensya naghisgot or bisag upat ka referensya ba? Nag-state nga dunay Bible Baptist mo tinugod ni Christ. Dili ingon aksa kung Awi mo awaya bisag usa na pero ako upat na. sa wasa na ko kanina wala man ko siya dili mo siya bias gid siya sa encyclopedia ingon man gid siya diri nga sa like Britannica and Wikipedia ingon man gid siya diri nga some Baptists believe in Baptist successionism and some other Baptists believe nagikan sila ni Ade baka nang naghisgot na yung direct mga founder by Christ.
Dili, dili siya, wala gyud mo play mo direct kay nga naman again wala lagi siya kabalo. Lagi unya nganong sa Catholic Church gidawat man sa encyclopedia nga Catholic Church founded by Jesus Christ. Encyclopedia nga bias, like kato akong ingon nimo. Wala dili tanan. Bias. Kung tanan pa, dili bias. That means kung tanan pa So sa ato pa kung tanan murag sulit gyud kay kung tanan mo nag-ingon. Pero kung pinili lang atong ganaw nganong ngani man uban nganong ngani man uban. Hindi man sila parehas statement. That means ang usa bias, ang usa dili. Kay butang sa una ko to. 1600 ka na friend or katong Rolier 1940 siya na friend lagi. Ako lagi pangutan na asa ring sex source kinsa ngano nakabalo man siya to. Sana Nalagi siya. Source kay ang simbahan ng iglesia nag-continue man sa history. Like ilan ni Ignatius, mga ilan Eusebius, wala mga church historian. Ya, may lagi ba man na mo to hakor sa lagsulti. Which is tubag naman yung pangutan ay nagbalik-balik ka brother nga wala naangad dito ikaw gani may nga ika nga ang church nag-exist sa centuries so na nahibaw. So kung mo-state siya na ang Katolik dito so may anong kisura na ito ang iglesia nagpadayon man sa kasaysayan. ang iglesia nagpadayon lagi pero ang papel wala nagpadayon. Dili. Mingkag na Ano mga kanang mga oldest manuscript naman sa Vatican karon sa library. kano Nag-exist ang mga records. Ang problema rin, kaya ikaw mo dawat. Mano na yung problema niya. Ang nigal lang ka baga, niniwayo na ka naanag ng simbahan, naglawig sa kasaysayan. Pamatanan ako pinakasimple. The great historian Fabius Josephus nga nung siya naghisgot og Pope and kaning kuan Pope and Catholic. Wala kakabasa sa biography niya nga kanang iyang mga sinulat nakapokus man sa history sa Diyos, dili man sa Christian. Okay, Jewish historian pero Jewish historian So, dili wa siya makapokus sa Diyos, dili man siya church historian. Sa Jewish history siya, dito siya sa mga war, na preso siya. So, dili good so siya knowledge about sa dagan sa history. So, ang makasulat sa history of the church, ang church mismo. Kaya siya man ang lawin sa kasaysayan. Ayaw ko, puti-an ng kang Josephus. Si Josephus namatay 100 AD. Tapos na-preso pa na siya sa Andes sa Roman Empire. So, may kabangkagan asa na to ang church si Padong. So, ayaw ko, dili ta ikahon na ni mga Josephus. Kasi ang content sa history ni Josephus about sa history sa mga Diyos, dili ka history sa church. So, namatanda mga historian. Sa tala, Jewish historian siya. Historian gani ka. Kung sa'yo may tabo. Kung ka na mo nagpautan sa mo, nabapod na si Josephus ang Baptist Church. Pariha na kita. Pariha na kita ang claim. Pariha ang claim ang inana. So, kita karon ato investigate. Pero asa ang claim nga katuohan? Ang nitula ni hakaw lang sa 1600 o ang simbahan katoliko nga naglatas sa kasaysayan. So kung kamo ang tinuod nga church, naglatas mo sa kasaysayan. Ano nito hakaw lang mo sa 1600 which is dili gyud wa kay historiano nga magkinaman nga mosulat sa Baptist Church. Ang Katolik gyud ilang paboran. Ako na nag-crucify ganina ganay mo 1600 na tinuod kay before John Smith na Baptist. So wala natay mga ebidensya mo kay ebidensya. Kana imong gihawiran gani nga church history katong sa to Daghan pati sa balay grid lang kabukat lang ba kanang imo dokumento wa man gyud na giingon diha. Pero galing ato klaro man. Ang katuhan mag-usat taw klaro man Lord. Kinahanglan tayo debate sulod pangutana. Okay, si Brad, si mula na sige, pastor. Ang ako lang ikuan mga kisunan kay tanam si Brother Erwin ganina kung regarding sa among giparugansan. Paminaw na ako makausa tayo ning gisulti sa Biblia. Diri sa Juan kapitulo 12 ako lang. 12:26. Tama. Sakto, 12:26. If anyone serves me. So kining anyone, this is general. Kita, Buliko, Baptist, or Church of God. If anyone serves me, let him follow me. And where I am, there my servant will be also. If anyone serves me,
him my Father will honor. Mm. So, para na yung naputanan eh, iniwan na. Wala man. Ang akong pangutana, Dili na, sige. okay. Ang akong pangutana, brother, as the Roman Catholic claims that the first Pope is Peter, I will not ask you. For the sake of curiosity, correct me if I'm wrong, you can answer the yes or no. And then if yes, please explain or no. Sa akong nadunggan ganyan to, sa mga pangaral sa mga Bible Baptist, nga ang si John the Baptist mo'y inyong marag mo inyong gipasihan nga. Oh, na. Explain please, yes or no? Amoy forerunner ni Jesus Christ nga, that means actually katay nang gipang ako na tutong agian before ko matubag ni Ana na again observation tanan na o kaning about being a servant of Jesus Christ, believers pwede mo gid na bisan kuan ka, bisan dili ka wala ka sa baptist o siguro wala ka sa Katolikos mo ba pa ila. But ang gisgutan na gud nato ani gud is authority. So, authority to baptize. Pero ngayon kag authority to preach, pwede ka mo preach, bisan wala authority, wala ganin nasuko si Pablo, nakalipay pa ganyan niya. Pwede mo preach, oy. Nga, basta nakadungog siya, pwede mo preach. Pero walay maka-baptismo, maka-water baptism, kung dili ka send sa church. So, authorized yun. So, John the Baptist, yes, nga siya may forerunner that John the Baptist, baptized Jesus Christ, and he is called Baptist not because of his profession. Nga naman, daghan ang mga wa man siya gitawag baptizer. Daghan pong gabaptize nga dili wa gitawag og baptist. Siya ra jud. That means titulo na ang gihatag ni Jesus Christ sa Dios niya ha. Kay ang authority John 1:6 to John the Baptist, si Jesus Christ nagpabaptize gid siya. Okay? Pag humani ang Jesus Christ, dayon ang katong mga apostoles pag gibautismo ni John the Baptist na sila po mismo nagbaptize po sila. So diha nimo makita nga ang baptism gyud una nga makasud diha ka ma-member sa iglesia. So dili pwede nga mabito si John Smith i-question niya kay siya may gabaptize sa iya ha. So dili mao niya nakadungog mo sa Mennonites. Mennonites din sila. Kaya Anabaptist sila, ang mga tao ngayon, Anabaptist sila, kaya ilang pang bautismo magbalik, rebaptist na. So Anabaptist na, dili na kami, ako gawin ninyo Anabaptist, dili. Sila mo ang mga tao na mention, pero Mennonites sila. So ang Mennonites, Anabaptist, kaya sila, ilahang baptizan balik mga ang kaning mga infants o gi-reject man na nila. So from the John the Baptist to Jesus Christ, dayon naagi kaning naagi mo puling nga maoy mo baptize pastor. So mo na ibot pasabot ana, but regarding sa imong gingon about servanthood, about being saved or unsa, bisan wala ka sa church ng mga na pero mo ba di mo tuwa inanglan mo save ka kung musuod ka, which is dali ra na mo-crucify sa Biblia. Pero maluwas tanan, makaserve ka sa Ginoo, pwede ka, pero regarding baptism, di gid sila makabaptize mo na nga si John Smith nagpa-member gid siya na to. So dito gid siya kayon siya di gid ni valid akong baptism. So, pero si John Hilwes nagpadayon siya sa gitukod ni John Smith. So mga gingon ganina na they are not connected. O them, to sila mga grupo ni Smith o Hilwes. They are not connected to Anabaptist. Kay nagpa-member pa good, namatay na lang. This book says, namatay na lang si John the Baptist, si John Smith, naghulat sa iyang baptist, iyang membership nito sa Mennonites. Kaya wala siya gi-accept. So dito siya nang babaptize sa Anabaptist or sa Wala siya na Mennonites? baptismo, namatay na lang siya gahuwat sa pero na ay mga uban niyang followers na so dito, pero ang iyang gitukod, nagpadayon si John Hilwes, nagpadayon sa. So that's why na General Baptist, na po yung mga subgroups ng mga Baptist like Bibikan dito sa Mennonites. So kasi yung gibasa nga dem, dili to retirado sa amo, retirado to sa context about John Hilwes and Hilwes and John Smith
they are not connected to Anabaptist because nag-own silang ilaha. Biblically speaking, kung si John Smith or John Smith wala mabaptismuhi, sa imong opinion or biblical, maluwas ka siya. Yes, of course. It can be said. Ang kamatag, ang baptismuhan, ang sila, katong ubang mga ministry ni Jesus Christ, daghan mong naluwas ito. Manipuyog ka. Katong nasudlan sa mga espiritu, gusto mong kuyog ni Jesus Christ, that means mag-member niya, o manipuyog ka, diha lang ka. That means din na what problema about salvation. Pwede maluwas ang tao, bisan wala siya sa iglesia, which is like, di ba tihulong sa na, kay nang po yung pagmingon nga, di mo maluwas kung di mo sud sa amo. Pero daghan na sa Bible nga, maluwas sila, bisan wala sila na kuan nakasud sa iglesia. So, maluwas niya po to si John Smith, I believe, pero di ta paingon na, dili, Ginoo, may kasayo na to. Pero mabautismo sa iglesia, pero wala gid siya nasud sa connection. That's why siya mismo, wag siya ning kuan sa iya ang baptism invalid yun para niya. Di ba pwede, ikaw karon kabalo ka Bible, sige mag-form ta, mag-baptize ka, di ba pwede na. Hindi na pwede ka mag-form ka o kuhan, because the Bible says, sent out ka. Catholicism and Baptist, pareha na. Na kinahanglan ay otoridad na sent out ka to the church. That's why you can get the authority. Kung wala kay otoridad niya na, pwede man ka magwali, pero wala kay otoridad sa pag-baptize. Pero I believe there is a blessing yun sa mga magpapaptize sa church. Nagituyo ka na sige na magitukod. Tigmutan na rin, Brother. Ang saan niya? Thank you, thank you. Brother Fuentes, kay nag-ingon man ka na baptist sa nag-lineage sa apostles o Jesus o John the Baptist. After sa kanila, sino ang mga taong sumusunod sa kanila na namumuno sa iyong simbahan gikan ni Fanny Mae? Ako na to ako ang unta ko sa akong ganina. Ako itong balik ko ba sa ako mo ganing gihulaman ng libro habang di man gid dala kay last ko na ng libro pero siguro sa awag tanda ko Salig mo. usara pud ni sa Pilipinas siguro niya nangita bitaw niya ni Bali. But give me a minute lang ara. So sa tingin gikan sa mo niya kung After ni Jesus Christ of John the Baptist. so una, the Church of Jerusalem was the first church set up by Jesus Christ himself during the days. And then members of the Jerusalem church went to Antioch, that's Acts 11:26, in Syria and established the Church of Jesus Christ at Antioch. And then members of the Jerusalem church, probably from Antioch, also established a church at Rome, appealed na by Paul. And also in Corinth and Nandiha. So the nuggets from John the Baptist to the 12 apostles, which is John the Baptist, si John the Apostle, usadihan na sa 12 the apostles. And then Polycarp was baptized by John the Apostle on December 25th, AD 95. Also claimed by Catholic Church sad, kay Polycarp sad, sa nga claim. That's in Neander's Church History, page 285. And then Polycarp organized the Parthos Church at the foot of the Tiber River in AD 150. Commentary on Antiquity of Cyrus, page 924. But sad to say, wala dyan ko'y libro ani nga mga nangkag makita ginakuan ba, pero nasa giswat dire. So kung namakak siya, iyahan. Tertullian was a member of the Parthos Church and he organized the Turin Church in AD 237. Armitage, page 318, volume 2. So, kaning mga churches na sila history ila, gibasa nila, gi-compile. Felician was a member of Turin Church. And then, that's in AD 398. After niya na si Andronicus was a member of this Punta Pasi Church. Nag-organize sa big church in AD 617, Lambert's Church History, kaning St. Lambert Church, Catholic Church ni siya. And then, Archer Flavian was a member of the Daritia Church and organized the Tempo Church in AD 738.
Dayon Balcoluma was a member of the Temple Church and organized the Line Piedmont Church in AD 812. Dayon si Aaron Arlington nag-organize ng church in Pero wala sila sakop na sa Bible Baptist. di ko sila kaning lineage niya ako ni siyang gikuan. Wala pa ni sila kitawag og Baptist aning nga time. Then si H. Roller diha siya nagsugod sa Hellcliff Church, Wales, England. So doon na sila connection sa kuan This is sa the connection of sa mo. succession na ninyo. Morning nga libro akong gibasa karon. After sa US, then to the churches, and then in fact diri gani sa encyclopedia nga akong gibasa ingon gani diri ang akong gidala karon. Ingon diri ang ni diri akong masahon sa for the sake of sa mga tama. Ingon diri gud ang kani nga book ingon siya the Baptists form the largest Protestant communion in the United States. The Baptist churches are found throughout the world. So meaning, So Protestant ragyapon lagi. di ani lang iyahang kuan kay dugay man, pero ayaw man ang claim nga kuan ko. Pero ang akong purpose ani ang ako na ko nga makita sa tibuok, that means kung yung kag throughout, na yung kag makailap sa siya. So mo lagi Protestant sa to pa doon lagi protestahan. Kung siya may gaingon, dili ko mo kuan Mo lagi so gasunod ragyapon siya sa Katolik kay sa imong gibasa Actually, sa largest Protestant. Saya nga kuan, problema ni kay mo may iyahang kuan. Pero sa mo wa miga nga Protestant, wa miga protest. Okay, da na mga Protestant pero mo may iyahang gilabel, wa may problema na iyahang ni. So pagsulti niya diha brother nga Protestant sayo siya. Dili, kung unsa yung nahibalaan lang. O sa bawalan. Which is dili, among claim, kung ka Protestant, meaning, na-protest ni something, you're correct nga, nag-protest siya, pero kung nag-protest, kaya kung nag-exist me before Catholicism, then, pa may nag-protest, pero katong mga Protestant, nag-protest sila sa Catholic. So, which is, kani, nag-ingon diri nga, and also Wikipedia, nag-ingon diri nga, the Anabaptists, the Mennonites, persecuted by the Roman Catholic Church and Protestants. Nanay ko ang diri, wala akong screenshotan sa Wikipedia and Britannica, na mo na mga persecute sa Anabaptist. So, ingon diri nga, missionary work has been carried on by Baptists in almost every part of the world. Baptist communities now exist throughout Asia with a presence in Korea, Hong Kong, China, Thailand, Japan. Baptist churches also spread across African. Kung yung pasahong ka na, that means kung yung kag nagkailap sa, yung kag yung daghan kayo ng mga nagsanasang mga lugar na asat siya. Follow up ni Sister Panimi, si Polycarp ba daw kuno si Tortelian imo po gi-claim nga Baptist to sila? Dito may nga naglalan sila Baptist that lineage dito sila, which is i-claim sa Orthodox, i-claim sa Catholic, i-claim sa Baptist nga mo to'y lineage kay murag sumbayan gani nato og galing kuan nga mo sila buhi nagpamatuod sa nga connected sila. So mo na atong makuan. So again, claim gihapon, i-claim sa Catholic, i-claim sa Baptist, i-claim sa Orthodox, then dili gid nato maingon nga kanang kuan ba. Okay. Before sila mo pangutana dahil Kabinson Nogaliza ingon sa Council of Nicaea 325 AD mga Catholics lang o Arianism ang Christians. Sa Council of Nicaea, tinuod niya. Council of Nicaea 325 AD. 25. 325 AD, mga Catholic lang o Arianism ang Christians. So, ang pasabutan ni wala kuno'y Baptist nga nasa gulid do. Again, wala nag-contend nga ang Baptist, pagtawag og Baptist nag-exist na sa una pa. So, kani sila nga gitrace ang among origin sa ilaha, pero ngayon dala og ngalan nga Baptist, dili na siya wala nag-claim sa mo ang sa una pa na gidala na. So, basin saag to ang sa una. Kay ang Christian kuno is ang kuha naman Catholic naman o Arianism. Dili na Arianism, Christian, wala
Ambot may butuan dire yaw. Sa Arenes. loob na siya actually, kung mo kuan yun, sayon kayo i-trace para na ko, kung i-trace nimo ang 313 from the Edict of Milan, pataas diha, sayon kayo i-trace ang Catholic niya dapit. So, dali kayo i-trace from, klaro kayo 313 pataas from Edict of Milan to Council of Nicaea to Trent, tanang mga councils, recorded naman na, mas clear diha ang kuan, pero below diha, wala claim ra gihapon ang magpamatuo na lang sa kanang dili na siya klaro. But klaro Catholic may nga na agree with you kay nang kay sources anak ko kay klaro naman na dapit Catholicism kay Council of Nicaea para na mo gyud kuan na gid na mo ma-identify na mo Catholicism started gyud na diha sa 313 sa diha magi okayhan na ni kuan ni Constantine ang Christian, wala na persecution, so means nakabuild ng mga churches, siya pa'y naunang kuan, so yeah, klaro na ko ang Sister Fanny, kuha na sila, motuon na sila Trinity ang mga Baptist, di ba? yes. Okay bro, basta yung punta na rin bro. Ano bro? Sige bro. Gamit mo ka. Amerikano. Amerikano. Anong akong i-open ba, research na po. Kaya, one who founded the Catholic Church, ang ila was the Catholic Church, also known as the Roman Catholic Church, was the largest Christian church na malaliingon ang buwa. It's the largest. The largest Christian church. Yeah. There's approximately 1.3 billion baptized Catholics. And then, Iba-ibang kagawa na sila, dili mabasa. Kay bias. wala man. Wala ko, mas mabasa yun kay Bias. What's your point? Kay ang point, kay yun, Mas mabasa yun kay Bias, mas mabasa yun kay Bias. ang upan nga reference ng gamit ni Bradford is bias. Wala ka na yung gamit, kaya hindi siya bias. Diba kay iniwan ka i-claim. Claim na. Ang ibutang direct founded. Kasi Siguro naman lagi, lumang Catholic Church na wala, ang imong gibasa is pila sila kabuok, the largest. Oh yeah. Unsa may gingon dia? founded the Catholic Church. And then, ang imong gibasa ganina, daghan sila 1.2 billion na baptized. Wala may dispute. Yes, daghan mo, daghan ako. Pero ang di mo ni Paul na Christ, din na mo. Asa may gingon niya? Encyclopedia Americana? Ibigyan lang siya. Ang Ang hirap ng subitan niya. ibalik man. Unsa may gingon? Ako Britannic ka man sabi. Karang sa Google bro. Kana ho founded by May gagho founded Google, paano siya? doon ay mo Mo answer na diya. Who is the Kung sa'yo answer diya. si founder sa Baptist tubag ko da John Smile. I-click na niya diya na buwan. Kung imong pamatan onward, dili na siya, ang ako ang boto sa boto. Kaya lang, ang gida is big. Diba? Baptist na nakaswat na. Baptist man akong nasawat ano. Roman Catholic Church, bakman dia. Pero na dire, akong yeah, volume din. Wala bitaw dire. Kaya dili man ko mamatuod sa Roman Church karon. Nagkakaroon sila nga volume. Di ko magpamatuod ron sa Roman Church, pero tutiyan di ka sa akong gi-screenshot ani sa iya about Roman Catholicism, mo ito akong gibasa sa una. Ingon dire, okay, hit on di ka sa screenshot ani ha Americana Encyclopedia bro, or para nimo ni. Puro ni amin dili ni screenshot kaning ako lang gi picturean kay di man na screenshot ka. Ikaw na mo kayo sa aras man siya. Aras man volume kuha. Pero Americana, ano siya, Americana, same na siya kung siya ko, okay, naman yan eh. Na kumplito mo yan yung bulyo. Okay? So akong gi-picture ano yung ginga.
early Christian churches. During its first few centuries, Christianity grew slowly, surviving periodic persecutions when in 313 AD, Constantine granted toleration to Christian religion. The time to build the first church had arrived. So, diyan yung makita na sunod Basilica ng Plan, unsa na itong St. Peter's in Rome. So, diyan din nagsugod og mga churches. So, makita na po nila yung nakatid po na po giingon sa dili ay yung modeling first na nag-build og mga churches na sila after 313. Which is, ang ubang mga libro nga, dili na ito mahutang og referensya ng mga banner. church tao. Ay mga living church ng living church. Yeah. So, ang church, ang real meaning of church, tao ay bit. So, kapit yung mga pagpili ng mga church, mga asikan siya, mga swan. So, ang church. Okay, so kuha na to. Alas 12:15 ng mga kabisda kanya dahil para banguban og kuan kanang padulngan. Kanya mga brothers and sisters, pasaylo ako nga wa nako nabasa ang uban kay daghan kay yung mga comment dire. Tag-as pa kay oo kay ako lang tong ipili-pili ba kay na may uban nga mga harass po kayo og mga word pero wala kuan ba. Ako lagi filter pero mao lagi. Okay, so sa dili pa rin nato tapuson. So na kay last message pa so. Gusto lang ako pagbigyan mo pagkataon, no? Nang ikuha lang ako sa Matthew 16. So, itong ingon si Kristo nga, I will build my church upon this rock I will build. Okay? So, no arguments. Wala siya maingon nga, I will found. So, ang kining founded nga sige hanap ingon founded by so kung sa may past tense sa present tense sa founded fine. So para nako no tanang nag-establish na ng churches, I did not say wrong lang for the sake of God, no, for the sake sa atong Ginoo. So I can say I found that I found the truth. O naging na I found it. So dili na nato argument founded niya sa iyo. Pero nako usarta ang tungkol Diyos ra. Okay. Kanang Brother Paul. So ato na dito po no pinagi sa pag-ampo. Pero sa dili pa wala last word. Okay. Ikaw Brother, last word. Ang akong last word lang yun nga, again, salamat dihapon kay at least sa discussions nga kung tinuod yung ka nag-claim nga tinuod ka nga iglesia sa Ginoo, mapatigba ba yun ang atong paghigugma. Kay again, dili man ang ato ang kontra ni Brad Paul, kani mga tao dili sila kontra na to. Ato lang ni nga maka-share ko to sa uban nato nya sa ato ang pamatuod kay makapangita. Akong last word is siguruhan lang yun nga kung ikaw nakakaroon sa reliyon, ngita ka nakakaroon nag-angkon ka o unsay mong isudlan ka ng reliyon, siguruhan lang yun na sa diha mamatay ka, makasiguro ka nga langit itong patulungan mo. O ingon ka, confident ka 100% naparehan ako karon nga mamatay ko pero sa pinturan, magawas ko mamatay ko 100% langit ko. Siguro kay nga lang yun. Kaya nga naman, bisan pag unsa pa ng angkon imo diha, bisag unsa pa na imong kuan diha, kung wasa ka pa do, di ka pa do sa langit. Diha, di ka makaingon na kawang ring idhin imong pagkuhan sa una. Ano ma, bisag kira tanan, wala man ta nag-smoke na tanan maluwas. Di ba? Tanan sa Katoliko tanan maluwas na. Ay, may pero ano eh. Sa baptist po, di ko may tanan maluwasan. So, siguro ang manili na ikaw, may perno, sinang ikita dito sa langit na ginapinakay-focus na. So, dahil kayo salamat po. Okay, salamat kayo sa tanong nagtanaw sa atong programa, ang Krusada sa Pagtuong Katoliko. So, ato ng tiklupon sa usa ka pag-ampo.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat kaayo sa imong kaayo, sa imong gugma ug kaluoy, sa kalampusan sa duha ka hugna nga diskusyon namo. Salamat Ginoo sa makabatuoran nga among nasabtan ug nasayran karon nga kagabion, ug sa mga televiewers ug mga listeners, hinaot nga pabilin sila sa imong gugma Ginoo, o hinaot Ginoo padayon kang manalipod kanamo labi na sa among mga buluhaton Ginoo sa pagpangalagad diha kanimo bisan asa kami moadto aron sa pagsangyaw sa imong ebanghelyo sa kaluwasan sa tanan nga katawhan. Sa among pagpauli karon among ihangyo ang imong mga anghel nga maong mag-uban kanamo pag-iway sa mga kadautan o mga diskusya na siguro himuon sa among kaaway sa pagbalda sa among kinabuhi. Wala kami mahimo sa among kagalingon, among gisalig kanimo ang tanan, among kining gilauman o gituuhan nga among kining maangkon sa ngalan ni Jesucristo, imong bugtong anak uban sa panagambit sa Espiritu Santo, Dios nga usa uban kanimo Amahan, hangtod sa kahanturan. Amen. Sa ngalan sa Mahal sa Anak. Amen. Okay.